Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Ug karon nag-upload ta sa atong handumanan sa usa ka awit part 5. Wala pa man nakaabot og 1 hour atong Palimay Drama mga listeners, no? Ang handumanan sa usa ka awit lang sa atong i-upload karon. Ang Palimay Drama, klima kay to siya. Narin po ta sa serious, no? Narin po ta sa handumanan atong i-upload karon. O hinaot nga suportaan ka po ninyo paminaw mga listeners, no? Atong handumanan sa usa ka awit. O atong basahon katong last natong gi-upload nga handumanan sa usa ka awit part 4. Atong basahon ang mga comments. Ang first comment nato si Ma'am Balbina Tapalis. Thank you sir sa pag-upload nimo. Padayon gapon ko naminaw sa imong mga drama bisan unsa nga ipang-upload nimo. Amping permida sir. Salamat pud kanimo Ma'am Balbina Tapalis nga najud ka permino kapaminaw sa atong mga drama ug najud ka ga suporta. O kana ma'am, lipay kay ko ma'am nga naadjud ka no ma'am no, nga pirmi ka comment sa tuwa, isa jud nga maapil sa ato ang pag-vlog no. Daghang salamat sa imo ma'am ug amping-amping da ma'am sa imong trabaho. Si Hilin Basil, salamat idol sa pag-upload sa handumanan dugay ra jud ni nako gipaabot. Salamat pud kanimo Hilin Basil no. Karon mag-upload ta sa atong handumanan sa usa ka awit. Ug salamat jud kay sa imong paghuwat sa atong salamat sa imong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit o sa Palimay Drama no. Si Rodrigo Balye, salamat idol, nindot gapon paminawon handumanan maski unsa idol basta drama. Support ni pirmi. Salamat kanimo Rodrigo Balye no sa imong pagsuporta nga ganahan gapon ka maminaw sa handumanan sa usa ka awit. Salamat jud kaayo. Si Oscar Abayedog, salamat idol kay niya nasad ang mga drama nga daghan tag mabuhat mahimo idol. Nindot kayo ipanguha og lawog sa baka idol. Salamat jud kanimo Oscar Abayedog. Ay kadong comment ni Oscar Abayedog, bisag wala na koy wifi idol basta way skip ni balag magsigi sa piso wifi. Importante idol, pirmi ko nakasupport nimo. God bless idol. Salamat jud kanimo Oscar Abayedog sa imong pagway skip ads na sa ato anong mga drama no. Daghan jud salamat sa imo sa imong pagsuporta ug sa pagpaminaw nimo nga pirmi jud ka gasunod do sa Palimay man ug sa handumanan. Salamat jud kay sa imo ha. Si Jimmy Sinal, thank you idol, ganahan sad ko ani. Salamat pud kanimo Jimmy Sinal no nga maski handumanan ganahan gapon ka no. Salamat kay sa imo ha. Si Joel Portugal, makalingaw shout out idol Butuan City. Daghan-daghan jud atong mga listeners no sa taga Butuan City. Salamat kanimo Joel Portugal sa imong pagpaminaw sa atong handumanan ug sa Palimay no. Salamat kayo. Si Romy Boy, ganahan sad ko sa handumanan idol. Ganahan po dai si Romy Boy no. Salamat kay kanimo Romy Boy nga ganahan ka kag handumanan maski dili lang sa Palimay sa handumanan gapon gasunod gapon ka. Salamat kay kanimo Romy Boy. Si Jerome Lerna, kini idol handumanan dugay ra ko naminaw ani bata pa mi. Salamat kay kanimo Jerome Lerna no. Kay kining handumanan sa ako ang panahon bata pa ko nanani handumanan no. Salamat kay kanimo pud no Jerome Lerna sa imong pagsunod sa ato ang drama no maski sa handumanan ug sa Palimay Drama. Si Ma'am Grace Pamuga, salamat kay Sir Idol sa bagong upload. Tingaw gapon Sir Idol, sakit sa dugan di jud ta kapugong ug bisan guwang na ta og na di ay itagana ang kaestasan para sa tuwa no. Mao jud no. Mary Grace Pamugas. Og salamat jud kay ma'am no sa imong pagsuporta pirmi naadjud ka ma'am no. Pirmi jud ka maapil sa atong pag-vlog sa imong pag-comment ma'am. Salamat jud kay ma'am, dako na kay nang kalipay na ko ma'am nga naadjud ka pirmi no. Salamat jud kay sa imo ha. Og ganahan jud gapon ka sa handumanan no maski sa Palimay pod nga drama. Salamat jud kay kanimo. Si Gina Carmen, salamat idol, nindot gapon ni mga story. Salamat pud kanimo Gina Carmino na jud pud kano dasunod sa atong mga drama. Si Berna Siroy, okay gapon ni sir, maminaw gapon ko ani. Salamat kay kanimo Berna Siroy sa imong pagpaminaw sa atong mga drama. Si Lina Bona, more handumanan pa idol, ganahan sad mi maminaw labi na akong iyaan kapaminaw pirmi sa imong handumanan drama. Salamat pud kanimo Ma'am Lina Bona no sa imong iyaan dia. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Salamat jud kayo. Si Suset Palmiros, thank you idol sa handumanan drama nindot kayo. Salamat kanimo Suset Palmiros nga ganahan gapon ka sa handumanan sa usa ka awit no. Si Ma'am Karen Baroy, thanks idol, more handumanan pa. Oh,
O karon ma'am, nag-upload na ta sa ato part 5 sa atong handumanan. Salamat kay kini mo ma'am Karen Baroy. Si Judith Sakia, idol, i-shout out na ko si Rael Orohelio nga nagkaon karon. Hinahinay lang kaon diha Orohelio basi matukan ka maayong pagpaminaw sa handumanan sa usa ka awit. Salamat kay si mo Judith Sakia sa imong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit. Ug kang Rael no, kang Rogelio, salamat sa iyo kanimo Rogelio sa imong pagpaminaw sa handumanan sa usa ka awit. Si Analisti, idol, salamat sa pag-upload sa handumanan. Ako po di-shout out akong uyuan nga si Inorio nga naminaw sa handumanan sa usa ka awit. Salamat kanimo Analisti sa imong pagpaminaw ug sa imong uyuan diha nga si Inorio nga nagtanggay og tuba no. Salamat kay kaninyo diha. O daghan jud salamat sa imong pagpaminaw pirmi sa atong drama. Ato mga listeners, tanang ga-comment sa to ang handumanan sa usa ka awit part 4 ug atong gibasa karon sa part 5. Ato na sugdan mag-sinners ato ang handumanan sa usa ka awit part 5. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? No kining usa ka babae nga taga Lagtang, Talisay City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Cherry. Tugan! Nagkikis sa babae nga niya kasi mo motor! Puya ni mo eh. Nagka kong amiga. Hindi ko motoo! Nabugay amiga nga hugot kay ginaksali mo! Tugan lagi! Oh, pan, okay na? Imong ex? O niya imong gipangkas imong motor? Ako rin itong nagian, good. Yan sakay mo kayo. Muto ako lang ipangkas. Pero ka bala ka, sir. Huwag may gibuhat ka na utan. Yurtig ko sakay ako. Ayuha lang yun, Chard. Gawa ka magbinuang na ako. Kaya kung ako ganun mahibaw ay ganun binuang ka sa itong relasyon, buwagan tagyod ka! Oh, maayo kini ang konsiya nga yang ex yang angkas. Oo, day. Pero ambot, day, uy. Huwag ko ganais gibuhat ni Richard. Ha? Nga naman, day. Unsaon naman lang kung magkasinabot sila balik. Inaarabay ingon, ana. Oh, hinoon sad. Kuya ugid kaayo na. Mong ako gining panid aning tawhana. Ambi ang imong cellphone. Ah, ano man? Basta ambi lang. Nako'y tanawon. Ang tanaw mo ka? Nga naman dili pwede. Uyab mo ko nimo. Ambi. Puya eh. Oh, Oh. Hindi naman lagi na ma-open. Nag-ilis di kag password? oh. Kaya sige gamit sa kumanghod eh. Akong gilisan. Gilisan ang password. I-open. Oh. Tara. So kayo tanaw diha. Buot man ka. Oh. Dahil ni chat mo ha. Siyam na. Dili mabasa. Kay gibali-bali ang pangan. Nagtingkoy ang profile. Mojuti na ko loves ha. Happy talang ko unya. Love you. Kinsa ni? Ambot lang. Wa ka mahibaw kinsa ni? Wala lagi. Ayun na kag buang nga Chard B. Asa man si Kim ni? Ug nagbalik mo ha? Tugani ko. Ayoko bakaki. I'm sorry, Chair. Sa ato pa. Nagbalik yun mo. O, Chair. Ug sorry kayo. Ako mauna. O sa pamito lang ayan. Buwag na ta. Chair. Basi magtuo ka nga muhila ko. Chard lahi ko. Kung wa ni gusto na ako ang lalaki, dili ko mamugos. Biya na. O gayon nagipakita na ko. Kay buwag na ta. Chair.
Unsa man? Okay ra ka? Okay raman ko, day. Ayaw ko na nga. Wa ka sakit sa nahitabo ninyo ni Richard. Oh, sakit man, day. Kay, pila na sabi may katuig ni Richard. Pero, dili ka makakita na ako, day, nga mohilak. Mo gina akong ganahan ni mo, day. Kay ligon kaayo ka. Ako pa. Unya, unsa man? Kaya na ni mo atubang sa laing yugto sa imong kinabuhi? Kuya, huwag ka ng pagkasulti, ha? Ano pa mga tiguang, ana? Yugto sa lang kinabuhi, gyud. Uday. Kay kung andam na ka, na ako ipalaila ni mo nga akong friend sa high school. Mao ba? Unsa man? Okay ka nga ipalaila ti kaniya? Day, mao na akong giingon ni mo nga akong friend, si Junjun. Part, si Cherry. Hi, Chair. Hala, kagwapo niya. Uy, Day. Dawat ako nun ng kamuti, Junjun. Hello, John. John? Niyam lagi ka sa amo. Kaysa may nagtultol ni mo din, he. Ang akong heart. Pag sure, uy. Bitaw, Chair. Anong tanda ko sa imong amiga ko sa inyong bahay? May gani kay wak basa agda. Dali. Dayon diri. Ngayon day nga, nasaag ba ka din sa amo, Jun? Naibaw ng tingali ka sa tuyo sa usa ka lalaki nga sa babae, Chair. Oh. Sa tinuod lang, Chair. Sukad nga nagkailat magsige na lang kaghasol sa kununa. Oh. Og nahibaw ko nga gugma na ni. I love you, Chair. Jun. May chance ka ko nimo. Ang tinuod, Jun. Gaan man tayo kung buot ni mo. Sa ato ba uyab na ta? Oh, Jun. Ako na kang gisugot. Salamat, Chair. Basta ayaw lang bigay kong binuang niya. Ayaw ko pasakit eh. Oh, Chair. Ako nang isaan nimo. Mayo hinuon, kinakasinabot na mo ni Junjun. Oo, day. Ako dala siya gisugot kay nakita pasad na ko nga tinuda na yung tinguha din ako. Basig mo na imong forever, Day. Maayo lang unta, day. Oh. Jun, nganong iimo mo kong kita din eh. Di na ta bata, Chair. O di na sa ka-inosente ng butanga. Jun. Ewan ka. Di ka na ako pasaktan. Chair. Jun. Hala, kuya, wag mo mabdos ka, Daysa. Kaya may nahitabo naman ka ninyo. Naingon man hinuon siya day nga, dili ko niya pasagdan. Oh, kung mamabdos gid ko, niya dili siya manubag. Oh, bahala siya. Basta makatawhon kong akong gisabak. Bahala gway ilhong amahan. Day, Cherry. Hala, uwa naman ko regla ha. Ulbaan ko inida. Magpalit ko pregnancy test, B. Ha? Mabdos ka? Oo, John. Nagpalit ko pregnancy test. O positive. Unsi plano ni mo ron? Mahimo ka na kong unungan. Pero di ka na kong mahimong pakasalan siya. Time para good. Unsa ka na pagkasulti ha? Minyo ko, Cherry. Unsa? Mga na, kasado ko sa una na kong katipon. Pero nagbuwag na mi. Kay, waman mi makasinabot. O niya, unsaon man ni ron ha? Iba ningon mo ko ni mo nga di ka pasagnan. Mahal ti ka, Cherry. Og di ko gustong mawakan ako. Labi na karon nga may umaabot na kang anak. John. Magtipon na lang ta. Bahala na di ta kasal. Kay gusto na ko nga mataw ang bata nga may ilhong amahan. John. Di ramat kay itaray na ingon ani, Cher. Ay kabala ka. Di ko mawat ni mo. Kay love kay ka. John. May mga tao lang yun nga way swertes kinabuhi. Sana ko ni Ana. Pero bisan pa man og dili mi mahimong makasal ni Junjun, iya kong giunungan. Sa pagkakaroon, duha na mi kaanak ug nabiling lig-on ang among relasyon. Dinhin na lang ko to ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo.
More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Medellin, Cebu. Nga dumadatampo, nagdasangan nga Nika. Ay, paita. Hinay man kayang hali na turon nak. Mao ba, ma? Yun saon nga. Pila raman sa niya akong sweldo, God. Bisag usahon pang atong mga kita. Kuwang gihapon ni pares tambal pa lang ni Papa ni mo. Sige lang, ma. Mangita kong paagi. Maningkamot ko para ninyo og sa akong anak. Unsa ka, besh, kung mapasalan ka na ako sa syudad? Maglisod ko, besh, uy. Nabi ako'y bata. Ngunya, wasa ko'y kapuyan. Oo, pakita ko kapoy ni mo. Pero magabang lang ka kong kwarto, God. Mga bata, pitaan na itong paagi. Sige na, kaya pitaan na yung trabaho diri. Sige, besh. Salamat, besh, ha. Mangita kong paagi nga, magkakita kong pliti pa doon sa syudad. Ay, kina, ay, room for rent. Dili ba ka na mahal diha, no? Oh, dito may bawaan, kung nita mangutan na. Dali, malangpit ta. Ayo! Ayo! Sa'yo to? Ay, alam, kwapo tay. Uy, amaw. Naong kikikagwapo, uy. Sige na, puta na. Sa'yo to, ma'am? Sir? Ay, mangutana on tami. If available pa ba ka? Ay, stay. Kung available pa ba ang room for renting niyo? Available ba kayo? Gusto mo matanaw? Ay, sige. So, mo to ang room. Then, ang abang kay 3K. Ha? 3K ang buwan? Mala, good. Libre man hinuon ng tubig. Ug kung wakayda nga mga dagko nga butang, pwede rin ako ilibre ang imong kurin. Uwa ko'y da, sir. O kami rin duha sa akong anak ang mupuyo. Sige. 2,500 na lang. Libre na tanan. Wow! Hey, thank you, sir. Sige. Kuha din naman, sir. Salamat kayo sa pagpahuam na mo og para abang, besh, ha? Kailangan sa pagkudin ni Bish Good. Kay gawas nga, doon ka sa amo. Mukha po silang tag-iya. O niya, ansa man. Kanos ama ko makasugod og trabaho. Og ba dayon? Og, paggabi mong duty, ha? Unya, ako na magbantay ni Inday. Samtang mag-duty ko, ha? Okay? Salamat kid kaayo, besh. Kumusta man ka diha, anak? Okay na kayo ko diri, ma. Ato, day. Nakabada na day ko kwarta, ma, ha? Salamat kaayo, nak, ha? Dako kaayo ni tabang namo ni Papa nimo. Sige lang, ma. Kung maka-sideline ko, punan pa na nako. Salamat kaayo, nak. Saan namang orasa? Wa pa man mo ani si Beshi. Ang duty na rabakot ha. Ay, salamat ka na nang wag nagitawon. Hello, Beshi. Bishi, sorry, Gyud. Emergency lang, Gyud. Di ko makaana tonight. Mao ba? Sorry, Gyud, Bishi, ha? Sige na, Besh. Mangita lang kong paagi. Salamat. Bye. Ay, asam ka din ako ibilin si Inday? Unsa ka kung muhangyo ko ni Sir Mark, no? Sure, may problema. Tinuod? Lagi. Laim sa kayo nga ako rin usad din, good. Ako bahala ni Inday. Salamat gid kaayo, sir. Dako kay digtabang gyud nako. Salamat gyud. May problema oy. Sige na. Dako na kay malate nga. Sige. Salamat pag-usap, Sir Mark, ha? Unsa? Di man ka mag-ibilin si Inday? Oo, Besh. Huwag mo ko'y choice. Kinahalan ba ako mo duty? Ayay. Pasilog. Maura na isilog danang sa iyong love story, Bishi. Ha? Mark, salamat gid kayo sa pag-atiman ni Inday, ha? Ikaw kiperming makaluwas na ako kung magkinahanglan ko. So, wag na yung problema na ko. Ikaw pa.
Mark. Nakabantay ko nimo nga maayo kayo ka nako. Sabton ba nako nga Ganahan ko nimo, Nika. Mark? Unsay ganahan ka nako? Nakagusto ka nako nga nana mo ko'y anak? Ano mo day? Kana pa. Duha ka bukang akong higumaon o panggaon. Mark, Sulti ko tinuod. Nabak ako chance ni mo, Nika. Unsa? Uyab na mo. oo. Ano di ay? Unsay problema ha? Laoy kaygat ni mo. Uy! O wala ka mapakipot. Ibig sa gamay lang. Unyag magpakipot ko, mausap pa lang unya ang huna-huna. Oh, hinuunsad. Well, I'm happy for you, Bish. Swerte kay ko. Swerte gid ko. Kay pila na lalaki nga mudawat og single mom, di ba? Maog yun. Sige. Ipakita dayon niya ang mga the moves sa mga single mom. Amaw. Natug na si Inday. The best gid kayo ka. Grabe ka komportable si Inday nimo. Siyempre. Iyagod kong papa. Unya kita. Hmm? Dili pa man ta mga to. Di ba? Gunsa pa data, ha? Magunsa pa man di ay. Napabaday tayo lang buhaton? Matug na sa ta. Duka lagi bitaw kay ko. Sure ka? Nga naman. Makaresist ka, ani? Yo. I mean, ayaw sa ron kay kapoy kayo malawas. Sunod na lang adlaw. I love you. Good night. Night. Mao ba? Wala, oy, dugay na baya mo. Nya ko pag ginitabo ninyo. Wa pa lagi. Dili na ba may mga bata, besh, ha? Yang anong dugay-dugayon pa man na, uy. Og nahibaw sad siya nga dili na nabag-o na ko kay na nagkukuy anak. Sige lang, panin ilang una kung seryoso gid siya nimo. Nick, sunod semana ba, muli ko sa probinsya. Tuyog ta. Ipaila-ila ka sa akong mga gilikanan. Tinuod? Mga nga parang idaan sa mga head, ha? Unya, si Inday. Dado na to. Ang Thank you, Mark. Mayo kay na kinagyoy, ipaila-ila na mo dong Mark. Maog yun. Abi ni mo day ni ka. Sukad masukad, karon pa kini nagdahag babay din hisabay. Too manggani migbayot ing bataa. mama sa ba? Hinhin lang gina siya tita. Pero dili man sa kumakaingon nga bayot siya. Bueno, pero nga may uyab naman ka, Mark. Ang pinga sinika o gagyang anak. Mahog sa dang anak ni mo kung tinud-anay ng imuha ni Nika. Tinuda na gining ako pa. Huwag pinangga sa kayo na ko sa Inday. Na day may instant apo ani. Dali-dali Inday. Ako imong lola o kini imong lolo. Salamat, Mark, ha? So, na lang gid si Inday nakatuog sa kwarto sa imong mama o papa. Nalingaw gid siya dito. Mo lagi. Pamalitan naman dayon nilag duwaan si Inday. Maog yun. So, karon, wa si Inday. Unya, natay ka o galingon nga kwarto. O wa pud ka kapuya kay wa man ka mag-duty tibok adlaw. Pwede na ba ko mamarayag sa akong uyab? Nika, ayaw lang pa si Pahikap. Gano'n man di ay. Ayaw ko pugni kay mugararab ako. Ayaw lagi, ayaw. Sige na, mamahuwi na daw, okay? Kuhaan ng kimong kapot niya. Dili day ko. Diba? Dili lagi ko. Lagi. Mark. Unsa ba kay problema nimo ha? Di ko ganahan ng butang. Unsa? Kada ko kung binuang ana. Tanang lalaki maunay gusto. Nga ikaw dili? Alas dili ka. Oh,
Oh, bayot ko. Huwag pa nabuntabon na tika sa akong pagkabayot. Pero tinuod nga pinangga na ko sa inday. Og love tika. Pero as a friend agad. Di na ko kaya nga na mahita po na to. Diyos ko. Sorry. Sorry kayo. Pasaylo ako, pero di na ako kayang ipadayunan pa ni. Sorry. Mark. Naglibog ko kun katawa ba ko o sakitan sa akong gidangatan. Wala gid mo padayon na ang relasyon. Pero padayon ang among panag-amiko. Og padayon pud siya sa iyang pagpakaron ingon nga laki siya. Og ako rin nahibaw sa tinuod nga pagkasiya. Pero bisan pa man, nagpabilin lang gihapon ang akong love niya. Og ako na lang ning gitago padili siya makiwawan ako. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano ba daw siyang kakikaroon? Mao kining usa ka babae nga taga Alibon, Bohol. Apan kasamtangang nagtuyo sa Mandawi City, Cebu. Ganun matatampo, nagdasagan nga Tony. Uy, noon sa kadiha, uy. Gikilig mo ko kadiha. Gikilig ko ni Rob, oy. Nari ko chika ni mo. Unsa man na? Kami na! Ako na siyang gisugot. Unsa? Hoy, nayabag ka, day? Kay Bobby kag unsa nagklasyas pagkalalaki si Rob, ha? Pahilak mo na kaana, uy. Day, dugay na kay ko ng andoy, ani. Mahimo ba? Ayaw good ko bang ako imagination? Naibaw ko nga dali pa ka makasabot na ko, kay wa pa makamakasuway ko uyab. Mapasagdi na lang good ko, okay? Nak, ayaw stressin mong kauling ng butang agot. Naibaw ko nga, concern ka si mong amiga. Pero iyaman choice. At least, wag kay pagkuwang sa pagpahimang niya. Dili lang ko gusto nga masakitan siya pa. Pero wag man kay mahimo kung nakagusto gid siya. Pasagdi siya nga magkatun sa iyang kauling sa'yo. Nga magka-realize siya. Bantay lang nagyon niyang maglakilak siya tungod lang anang tawhana. Oh, to ana. Unsa na akong giingon nimo, ha? Sakit kayo, Day. Giing na nabitaw di ka, pero gahi kay kag-o. O tanawa na lang hinuon na ron, nagilakilak na ka. Day. Unya unsa man? Makigbuwag na kaniya karon na nakahibaw na ka? Ha? Karon nga nahibaw ana nimo nga nailaing babae si Rob? Dili, Day. Ako iyang uyab. Huwag na ako'y katungod kay fight siya. Day. Ay, salamat. Makauli ang kit ko. Na, maglisod na sa kong sakay ani ron ba? Eh, sakay na kayrong orasa. Tony, Oh. Saman, amiga, gid mong alis, di ba? Ina nga patuwa siya sa amo unyang ibiha. kamoy uyab niya ako'y pasultihon ni mo niya? Ingna na lang, good. Eh, nagdali ko. Napakoy duwa. Ha? Giya to ako. Bisit kitawhan na, uy. Umalay pasalamat. Bahala siya. Dili na kusultihan si Alice. Para dili na to magpakabuang pa niya. Oh, Day. Asa ko? Naasabay. Tay pa, nagila ka? Nga naman ka? Dito ko gikan silang Rob. Dahil nagigbuwag siya na ako. Unsa? Hoy, Alice, pagmata na ko no. Ikapila naman kagibuang anong tawhana, uy. Dili kay kausa, kaduha, katulo, or kaupat lang, kadaghan na gyud. Unya, magpakabuang lang gyapon kaniya? Dili na, day. Gikapoy na ko. Ngili na ko. Magibuwag na ko niya. Kana! Mao na'y sakto ni mong buhaton, day. Ano namang yung mga lalaking ingon anak, uy. Lain-lain maging ang batasan sa mga lalaki, nak. Pero nahibaw ko nga puhon, nargi unyi babae nga makapatarong ana niya. Kanang babae nga tinuod na gyud nga madutlan siya. Ambot lang ba kag madutlan patong tawhana? Ikapila na niya buang nga akong amiga. O malang makonsensya. Ang importante nga nagkalingkawas ng imong amiga niya.
O di na siya magsamok-samok. Ayo! Sharon? Time pa. Mura lagi og familiar ang tingog. Tony! Si Rob? Nagunsa man siya din eh. Tony, ni ako kayo mga utabang ni mo. Kasi kung saan ako pakibalik ni Alice, di naman siya masugot. Binuang naman ang tatong akong pagpakibuwag niya. Huwag mo tuo nga, maninungkod siya. Dili kay katurang higayon na ni mo gibinuangan ako amika, Rob. Og mahimo ba? Ayaw na ko na siya sa mukha pa. Dili niya deserve ang lalaki nga sama ni mo. Tony, please, please. Bangi ko. Buhaton ako ang tanan. Pag binuotan na, Rob. Pagtarong sa imong kinabuhi. Ayaw na pagsigig duwa-duwa sa kasing-kasing sa babae, uy. Muna yung angay ni mong buhaton. Nga mausab na ka. Pero kung dili na gid si Alice, wala tayo mahimuan na, Rob. Naalagi. Nakimahimo. Sige na mo. Di na kaundangan ko, Tony. Kung di ko na mo tabangan. Unsa? Mao ba? Pila ka buwan na siyang nagsigig sa hamok nimo kay mangayo siyang tabang para makigbalik ko niya? O, day. Ug wati ka sultihi kay dili ko gusto mo balik pa kaniya. Dili na sagid ko, day. Kaya wala ko'y gusto pa niya. Unya, saon man ni nako nga nagsige man ni siya samok nako. Mukalit lang og text, manawag. Ambot kung di ni sa kong number, uy. Niya mukalit pagig adto sa amo. Og ambot sad kung giunsa niya pagtultol sa amo. Ida, masagday na, uy. Pila naman di ka adlaw nga. Wa na magsamok-samok si Rob nako. Angay man unta akong malipay pero mura lagi na ikuwang. Mura man noon ko gimingaw niya. Binuang. Dili ni mahimo. Kalimti siya, Tony. Dili ka pwedeng maka-feel o gingon ani. Dili pwede. Day, na ako'y chika. Unsa man na? Nagbalik ning Rob. Ha? Joke! Uy! Nagupa mo ko na imong naong. Dili na lagi may magbalik, no? Kaya ako'y laing uyab. Mao ba? Congrats! Tarong man ka ha. Tarong kaayo. I know makauyon ka niya. Dili mo siya parehas ni Rob. Malahi isa di ay taba. Nilarga mo rin sa Cebu si Rob, no? Mao ba? Nak, usa kag mo adto ka og Cebu. Ha? Nga naman pa? Naipasudlan nga nindot ka trabaho si auntie ni mo dito. O siya rin bahala sa imong kapuyan. Usuan mo sukol ka kay akong tanduon si auntie ni mo. Sige pa. Mularga ko sa Cebu. So, unsa man? Okay ra ba kasi mong kwarto, day? Okay ra gid kaayo, ante. Salamat kaayo ha. Ay, way sapayan, uy. Wara ba ko'y anak? Ug wa sad ko'y kauban din hisabay kay namatay man ang akong bana. Maong nalipay ko nga ni aka din he. Unsa man dito nga trabaho akong sudlan din ante. Nindo ta din magtrabaho sa opisina, uy. Relax ra kaayo. Hello, miss. So, ikaw ang... Tony? Rob? Hindi alagi ka. Hindi mo ko ng trabaho. Ikaw na yung bago na mong kauban? What a small world. Dinibid na sa Cebu nagkita. Bitaw, no? Hindi ko ang pugisig sa mo. Pag-presentable ka siya tanaon sa gisuloob. Dili na pinabad po yung dating. Mimingaw ka na ako sa... Ha? Huwag gini kapon mausap. Ang bugiro gyapon. Nagubam ko na yung munaong. Joke ra, eh. Ha? Joke! Well, anyway, nice to see you again, Tony. Happy ko nga kauban ka. Excuse me. Nangithat pa. Hindi ko makatog, eh. Bisit man ni Sarab. Di man mawasak kong huna-huna.
makalagot. Grabe ang kulba sa kong dughan pagkakita na ako niya kanina. Dili na gini maayo. Murag nakasabot na gid ko kung unsa ning pagbatia. Ayaw kong ina nga. Na-inlove na ka ni Rob. Ambot. Dili sad pwede day, uy. Ex ka ni mo siya. Sus! Kung mo na feel ni mo, then go! Ha? Dili ka malain? Kaya ko, murag lainan nung kumaghuna-huna, uy. Nga nung malain man ko. Wala mo ko'y gusto ato niya. O gusto pa, happy na ka ko sa akong love life karon. So kung unsa may imong gibati diha, padayon na. Ayaw ko guna-huna kay suportado ti kabisan unsa. Day, Alice. Oh, it's maning nanawak. Number raman. Hello? Tony, Rob? Di mo kasi kong number. i-check na ko sa mong resume. Eh, importante ka ito yun ako mo. Unsa man na? Pwede naman kita. Mag-istorya ko mo. Asa man? Huy, murag mahalon man nga restaurant, uy. Na, wa para ba ko ikaamot ha, kay wa para ba ko isweldo. Nagkabala ka, God. I got you. Oh, kara na sa nisig pangidhat ay. Nga naman day tuod. Unsa may tuyo nimo? Gusto lang kong magpasalamat din po. Kaya sa tinuod lang. Ikaw may hinungdan niya nung niabot ni nako ang tanan karon. Ha? Uwa ko makasabot. Nindot nga kinabuhi. Nakimit ko mga tarong nga mga klase nga mga friends. Kana, tungod di mo. E kung wa pa ko ni mo prangkahe, wa ko mausab. Tungod di mo, nagtarong na ko sa kong kinabuhi, taray. Oh, Rob. Kaya nakaingon ko sa kong kaugalingon. Basin og mga gusto sa gana ko, kung mag-usab na ko. Unsa? Sa pagsige na kong samok ni mo sa una, nagtuo ko nga about pa to ni Alex. Pero di man day. Nagsige kong samok ni mo kay gusto kong makita mo permi. Kay sa tinuod lang, nagkagusto na ko ni mo. Oh. Og wa ni mawa ang tud karon to ni. Karon nga tanong naman ko. Nabukit chance ni mo, Tony? Dili na lang sa kumuli mo, Rob. Dugay na ko nakagusto ni mo. Og, abi ni mo, gimingaw kay ko sa imong pagsigig sa amok na ako. So, nga naman padidi pa man ko. Nga dili naman ko gusto mawa pa kagbalik. So, kita na. Yes, Rob. Kita na. Sakto gid ang giingon ni Papa. Nga naragit tao nga pausab sa mga lalaki kung madutla na ni. Ug wala ko magdahom nga ako di ay may makapausab ni Rob. Karon, tulo na mi katuig, healthy kaayo ang among relasyon. Dini na lang kutob og salamat sa pagtagad akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining sa kababay nga nagpo sa Minglanilla, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Dimples. Ikaw ba? Kapoy kay ka. Di ka gid kapugong sa imong kaugalingon? Inanglan gid ka nga magsigig kuyog nako bisag naata sa eskwelahan. Unsa man taong ka, Timbuls? Parehas ang mga maestro ug maestra din Unya, dili man ka professional ang daglihok. Di ba gud ay pwede nga bisag magdungal ang tag-lunch? Dimples, nagsabot na beta ha? Nagsabot na ba kita?
Nga dili unta ko gusto nga parehas ta og eskwelahan nga tudluan. Nya kay ikaw may gahi kay ko. Gusto mo gid nga magsiig sunod-sunod nako. Kay kung wa pa lang unta ka na nga bitog estudyante sa una, dili unta ko mag-iningon-ini. So nigawas na gud ang tinuod. Wa ka nagyoy salig nako. Maong gusto ka nga kung asa ko permi, naasa ka. Wa ko'y salig nimo. Kay wa pa nimo gipakita na kung kasaligan ka. Duha na kabuk atong mga anak, Peter. Ug ayaw hutdang akong pasensya. Kay kung dili pa tungod sa atong mga anak, dili ko ni buhaton sa kong kaugalingon. Ay pasayloan na lang ng imong bana. Uy, naunsa ka ba ya? Dili, ma. Dili gyud. Dili gyud nimo hunong ako mga pagduda niya kung dili ko makita iyang hingpit na kausaban. Dimples, ang mga lalaki magpakalalaki gyud na. Mao bang bisag kapila na makasa si papa nimo ni pasaylo ra gihapon ka? Dimples, Ayaw ko iparehas nimo, ma. Nga bisag gipanawng ni papa nimo iyang pagbinuang diya nimo, ni dawat ra gihapon ka. Nagpakamartir ka. Dili ko ingon ana, ma. Lahi ta. anak. Girl na ako'y chika. Pero ayog sa ba, feel na ko nga kinahanglan may baw ka ani. Ha? Unsa man, Teacher Ami? Ay, si Teacher Peter ba, nga imong bana, kuan, naamagoy mga chika sa atong college students din nga, magsige na kuno na sila kuyog ni Kenya, nga student din I don't know if under na basab na nimo. Kenya? Wait ha. Familiar na ko iyang name. Pero ayok sa ha, nga gikan ako. Dili pa sa ko sure about that, pero panidi lang sad. Basin pa daig nasayop lang ko. Mau ba? Sige, Teacher Ami. Thank you. Okay, class. That's all for today. See you next week. Bye, Ma'am. Bye! Bye. Si Kenya na ang nasunahan nga padung na mulakaw. Mo na ang giingon ni Teacher Ami na ako nga kuyog-kuyog ko nung Peter. Di lang unta tinuod ang tanan. Kenya, could you please come over? Yes, miss? I am going to handle Binibining Lakambini here in our school next month. Maybe you can present your class. Ha? Ako, miss? Ganun ako man. Oh, why not? You're smart and you're beautiful. And sakto kay imong pamarog for the said competition. I can see your potential. Maawaw man taan na, miss, uy. Ayaw ka, wow. Win or lose, I will be giving extra points if ikaw ang mo-present sa imong class. And exempted ka on final exam. Sayang if you don't grab the opportunity. Ay napagduha-duha. Sige na. You still have time to prepare, okay? I'll expect from you. Miss, Oo niya, unsa naman? Maglisod man kog tuo sa imong storya day. Uy, tanaw na kong Kenya, no. Dili man sa ingon anang ang klase sa estudyante. Oh, ambot lang sad, no? Gwapa ra ba sa ng bataa? Basin po gihimuan lalag istorya sa ubang mga estudyante din, no? Ay, ayaw na lalag ko na hunaa, uy. Huwag man sa kailang pakitang liw kang imong bana nga makapaduda. Wa man sa dinuoy. Oh, ayun na lang ko na hunaa akong istorya. Kalinti na lang to. Ay, sorry ha, nga gihatagan pagyutik kag kahasol. Way kaso, oy. Ikaw ba ya? Kahibaw man sa kubang nga amiga kita maong musultigig ka nako kung unsay imong madunggan. Kay nahibaw man ko nga concern kay kanako. Mao cute. Taot-taot naman ko makakita ni Kenya din sa akong klase. Everyone, kasi nahibaw ninyo sa whereabouts ni Kenya. Taot-taot naman siyang absent. Yes? Nakay nahibawan ko na unsa na si Kenya? Kon, miss! Parang, di naman siya upadayon ng spila, miss! Ha? Nga naman? Mapdas man siya, miss! Oh, unsa? Yes, miss! Mapdas man si kanya, miss! Kinuo ko.
Dili lang unta tinuod ang niya sa kong una-una. Mulakaw na ko. Asa ka? Sa eskwelahan. Mag-unsa man ka dito? Umantay klase ron. Oh, nara ko ihatod. Ubalik ko din ko. Okay, sige. Oh, sige, ato na ko. Sundan ako siya. Noy, sundan na to palihog ang auto nga red. Ah, okay, ma'am. Pagkakod kita, Peter. Ingon pa ka nga sa eskwelahan ka mo ato. O kanong niyaman na siya din hiya. Kasi yung gibisita din hiya. Kinuo ko. Kanang babae nga nikawa sa pultahan. Si Kenya na. Kinuo ko. Nganong karon ka lang na uli? Oh, ha? Ingon ka mo adto kag eskwelahan. Dito man bitaw ko? O saan mo siya problema ni mo, ha? Bagka di kag naong bisag unsaon. Oh, mahimo ba din, boss? Wa ko smooth aron makig-away ni. Gisundan ti ka ganina. Ikaw mo'y amahan sa gimabdos ti kanya? Tumaga ako! Oh, ako. Saan pagyo ko? Di na ni bag-o alang nako. Unsa pa may kapuslanan nga magpuyo patakwa gyud ko'y nakita kausaban nimo bisag gamay. Di, boss. Di mo gusto, di ba? Sige, sukad karon di na ko mugukod pa nimo. Di na tika sa mukod pa kung sa may ibang mga desisyon sa kinabuhi. Pero I'll make sure bayran nimo ta ng mga kasakitan pag-antos nako so sa pila ka tuig sa tong kaminyoon. Di, boss. Wa ka lang ba masakit eh? Ambot. Ambot ba kung napuno na bagid ko o namanhid na ko sa tanang mga pagpasakit kayang gihatag na ako? Di na ko Di na ko mubalik pa niya. Gusto na ang pila ka tuig gi-fight na ko among kaminyoon. Gi-fight na ko siya para sa among mga anak. Di na ko. Onya karon. Unsa na may plano nimo na? Bahala siya. Total, makabuhi mo ko sa mga bata bisag wa siya. Puslan man nga wa na siya klarong hinatagan sa mga bata na siya'y laing gisuportaan. Patangtangan ako siya lisensya isip maestro. Dimple. Salbahis na kung salbahis ma. Kana bitaw nagtuo ko nga di ko pulan sa among sitwasyon. Bisag kapila na ko niya pasakiti kay love na ko siya. Pero mapuno man gid ay ang tao. Puyon man sa di ay atong kasing. Madrain man sa di ay ta emotionally, physically ug mentally. Usahay, mablame pa nako kung kaulingon kung asa ko dapitan nagkuwang. Pero sukad nga ako siya gibuhian, mas nakaginhawa ko. Mas nakaingon ko nga mo di ay niyang akong gipangita. Ug mas nakaingon ko nga guarantee ang kaminyoon nga magdugay ang usa ka relasyon. It takes love, respect, trust, understanding, and faith in your relationship make it last. Dili na lang kutob. Daghang salamat. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Sheila. Asa naman sad ka, Sheila, nga nag-ilis man ka? Mulakaw ko, ma. Asa naman sad ka? Musuroy ko. Madto na sad kas imong mga barkada? Naibaw lagi ka, ma. Mao man ay bisyo nimo basta wa kay klase. Dayon kag adtos imong mga barkada. Si Madto siyang barkada. Ay kinsa pa, kining anak nimong buutan. Wa lang kailaing bisyo sila. Sige lang ka kuy-kuyog sa mga barkada. Laay kayo sigig pundo din sa ato pa, uy. Maubasag din na lang kukunin nyo nga mula ako sa kong mga barkada. Pauli big sa'yo, ha? Opa. Bilangog di ka mo, Roberts. Ang Berts. Pwede ka na? Nga ato naman yung routine? Mao good. O niya, asa man taron? Ngita tag lugar nga malingaw ta. Sige, tara. Ilamig itagay eh. Ah. Imo sa part lang, no? Ako na sad. Sige lag ako. Wala naman eh. Ikaw na sab. Pasa ko parts, uy.
Uy! Si Paus, boy! Nagka-week naman ka, part. Oh, yun. Hinami ka, Bert. Ah? Ang taon eh. Ako nagka-week? Bebe, amin ng tagay, be. Be! Week Ano good ba? town. Ay mo. Labara sa kong uoy. Maayo kay nagbata na ka, day. Sakit na sa kong uoy. Di mo sakit nga nagsige magkaglala. Kapuya sad mama, uy. Sa'yo pa kays buntag, yaw-yawa naman ta. O nga nung dili man kayaw-yawan, ha? Nga dili man nasaktong imong gibuhat. Magsige kag inom-inom nga babae man unta kang dako. Mama sad, uy. Muinom ang gali ng manok nga dili mangihi, ako pa kaha. Tanawa ra gud ang tinubagan nimo. Ay, ambot lang gyud nimo sila. Pag-amping lang gyud day, dili ka mamabdos anang imong kalaagan. Ma, Parts, asam tayo na yun niya. ha? Nga naman di ay? Kalimutan ko. Pero Friday mo ron. Friday. Friday? Nya nga naman like Friday ron. Ay, samantaon siya eh. Friday ron, part. Unya ugma, what klase? Aw, nya part. Unsa may plano ninyo? Ako daw ko na nga itong mga barkada. Manisko ta. Sige. Unsay manisko? Nagsabot may mga barkada mga manisko mi. Ay, nausa naman in town ka, oy. Bura ka maglalaki. Ma, pasagdi na lang gud ko, ma. Kaya kung maminyo na ko po, mawagtang na bitaw ni akong kalaagan. Eh, maayo lang kung man may niyo ka. Kung sembakog ipaangkan ka. Ma. Kini mo live! Yung ninyo ka. Yung ninyo tayo ba mga matay nyo ka. Ano sa lagi? Maog yun. Kasi, ilang taon-taon, gawas ta. Padayon tag-inom. Sige, way blima na. Sige. Agay ba na, birds? Parts, mag nalipong naman ko, parts. Huh? Uy! Ay, binuang na, birds kay... Iya ba naggang... May inom mo? Ang yun. Mura makaghubog na parts, eh. Ang inom mo ta. Sige ha? Inom kita ha? Tagay ta, binong tagay! Okay. Sige. Mamang ka, sige. Tagay. Ano sa mga birds, che? Kaya ba? Di na ako kaya mga parts, eh. Sure, di ba siya? Parts, biyong kadiyot, parts, ha? May nang balik ang taod-taod. Sige, birds. Dali lang, mag-inom na rin. Kilapat sa kong uwi. Nga naman eh. Nga naman ka naman lang usa dito sa mong imnan. Pero, nga naman nahubo man akong pantalon. Aray, kasakit sa kotong pangan. Ang buti pa sa buti ini. Ilang ipahimos lang ang akong pagkababae. Ang sakit niya akong buhok. Sakit di ay. Niresulta na ng imong kalaagang buanga ka. Kisa ba ko rin naghilabot ni mo, ha? Ako mahibaw. Hubog kayo ko. Mauna ni ako giingon ni mo. Dili ka magod pa to o kun badgon. Wala ka mahibaw kung kinsay nagpahimos ni mo. Mapasaylo ako. Ito ay mga barkada sila. Patagwala ko, kisa rin binuwag mo. Huwag kong may bawa na po, Joy. Una kong niuli ninyo. Gusto ko, Bert. Kung may bawang kisa binuwag mo, aghan ba ito? Yan, napatay mga bagong barkada. Masakay nabiya ako. Napatay kaubal na kinom ito. O niya, kinsa mo ginagpahimos na ako. Kinsa man. Ha? Dili na ka mo eskwela? Dili na ko ma. Mauwaw ko kay daghan ang nahibaw sa nahitabo na ako. Unya magkunsa naman karon. Anhilang ko sa ato, ma.
sa bako. Lain man kayo nga kung kuto-kuto. Daon ka, Sheila. Lain di ako kuto-kuto, ma. Oh, wa na ilain. Mabdos na ka. Ma. Dako na kayo ng imong tiyan, ha? Pila na lang kaadlaw nga itong paabuton, mga anak na ka. Ma. Uyaw saon man ni ron. Mataw ning imong gisabak, gawa ka mahibaw kung kinsay amahan. Ako ning sa ang tanan, ma. Ewan ko mabinaw sa inyong mga tambag na ako. Kung di patuo palagot ako ninyo, dili uta ko maigod ini. Dili mahitabo ka madiskrasya ko. Pero kay gahi magkugo. Wa ko mabinaw ninyo maong naigod ini ko. Sa din ako ang tanan, ma. Sa pagkagahi sa akong huwag ka masinupakon. Wa ko mahibaw kung kinsay nakapamabdos na ako. Karon, nanganak na ko. Ug wa yun magpakita na ko ang amahan sa akong anak. Ug sa mga anak na naminaw karon, paminaw mo sa mga tabag sa inyong mga ginikanan. Kay wa sila laing gilantaw kundi ang ato ng kaayuhan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ang napadas ang kaagi karon, mao kining usa ka babae nga taga English Virama, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Ella. Hoy, day. Unsa man ka? Wag kang plano nga ato si Luis sa may manggahan. Namin na ito nagpaabot mo. Dili lagi ko ganahan yut, uy. Ano naman? Gwapa man siya. O lagi. Gwapa naman, gwapo. Gwapa karon gwapo, pero way na hot, uy. Dili na makabuhay na ako kung magminyo, mi. Grabe. O ba ganili mo sugda? Nag-is ko na magkakaminyoon, di ha? Dapat lang, no? Kinahanglan nga practical tas kinabuhi kay nakita na ako nga dili gid sayo ng kinabuhi karon. Ilabi na gid nga mahal kayong mga pamaliton. Maong dili ko magpatakag pili og lalaki gid yot. Nya, nga ano si Bert, nga classmate na to before, imo lagi to siyang gitubayan nga. Di ba to kartahan? Kaya nakagusto mo ko niya. Pero bisag unsa pa nako siya ka love. Pero wa siya kwarta, wa gyud ko'y planong makigminyo niya. Doy! Anak, di na maayo ha. Bati na nga mindset. Unsa man day dapat, ma? Ag-agay ni mong buhaton. Paminaw ni mong imong kaugalingon. Unsaon man ang kwartahan pero tapulan. Ma, kumupili ko og pobre ng daan. Aunay ba man ko nga nay chance nga madato. Pero kadugay pa na ko magpaabot anak man no. Maayo ng dato ng daan. Ay, nahala. Sige, ikay bahala na. Mas maayo sad nang ang imong gusto mo ay matuman para ikaw mismo maoy makarealize. Ma. Asa naman yung bayuta, uy. Dugay man kaayo. Ella! Si Alden? Ang among heartthrob? Nga na nakailaman siya na ako. Naibong ka siguro, no? Nganong nakaila ko nimo. Nangutan ko sa imong friend nga bayot. Ha? Hain man siya? Ni uli na. Ha? Ang nagsabot naming magdungan mig uli. Ako man siyang gipasaligan nga ako'y muhatod nimo. Ha? Ampay kay Nimon, no? Ako, buti kang music di ha. Kamaogid kayot. Siyempre. Nabasa ko nga siya ang klase sa lalaki nga dilit di mo balibaran, Choy. Gwapo, nindatong lawas, ug labaw sa tanan. Watabag yun. Naibaw ba ka nga siya nga akong ideal man yot? Maong thank you, gid kayo ni mo yot. Ay, sure ko, pumanguyap siya ni mo. So, tagili mo na sa! Ha? Gisugot ang kunimo? Oh. Wow! Sugot yun dayon? Alden, ang relasyon mo ipadugayon. Dili ang pagpanguyab.
Oh, nga naman, nausapin mo na huna? Wow, uy. Salamat, Ila, ha? Wag ko ni mo lisod-lisod, ha? Salamat kayo. Alden, sure na kit ka, ani? Murag nagduwa-duwa man ko. Ela, niya na ta. Magbisan pa og gawas ta karon, makabayad gahapon ta. Maong di na nato usikan, okay? Pero, Labang ka ako nimo. laki. Pero, Ang love nimo ang tao, andam nimo ihatag ang tanan niya. Kaya ba nimong ihatag na ako ang tanan, Ela? oh, Alden, I love you. I love you more. Utsa? Naginita mo ninyo ni Alden? Uyot. Ay, Diyos ko. Utsa na taong kayo? Uy, anong nibigay mo na yun ka, ha? O, nagmamabdos ka? Kausap pa ganin na tabo na mo, mabdos dayon. Og usap pa, wa ko'y kabalakan. Kay kwartahan ng pamilya ni Alden yot. Good luck lang ni Monday. Diyos ko. Ano man eh. Mabdos ka, Ella? Ma, Sultihi ko sino. Mabdos ka ba? wa ko kahibaw. Pagpiti, araw atong mahibawan. O kung mabdos ka magani, pahawa dinis ato ha. Kasabot ka. Maong pag-ampo lang yun nga negative ang resulta sa piti. Kinuo ko. Positive. Pahibaw ay mong uyab, anak. Ma, O ay paghilak. Nga naman, nahadlo ka nga di ka barugan sa imong uyab. Pahibaw agi dayon, o pahawa na din ha. Dili pa ko andam, Ela. unyan saon maninganaan naman eh. O sige. Dili ko na mo barugan. Kay ako mismo may magkikistorya sa mong ginikanan. Okay. Sige. Kitang duha mismo. May mo atubang sa akong ginikanan. Mabdos? Mabdos ning uyab ni mo, Alden? O, ma. Ug ikaw, day. Nga nung nisugot masagyod ka nga ka mga bata ba ninyo? Wa ba gani mo mahuman og eskwela? Ito, Layas! Ha? Pa? Panigamot og imo, Alden. Ug kalimti nga naa ba kay mga ginikanan. Idili may musaw ang resulta sa kabuang nimo. Layas! Pasensya na ka. Maura ni kaya na ko nga maabangan na to sa akong allowance. okay ra ko, ani, uy. Pero, mas maayog mo trabaho na lang gid ka. Dili pwede ka kitang duha mo way trabaho. Maningkamot ko. Mangita kong trabaho. Asa naman ni si Alden? Lahom naman gabi, pero bakit ba uligi ka nang itag trabaho? Ela! Mayo kay niya na ka. Hubog ka? Bugo taon. Kainom na. Nakita minsan mga barkada. Mga itong kuyog lang sa kunilag inom. Unya, mo pagpang-apply trabaho? O ko mga apply oy. Hindi na ako nakaya ng trabaho no. Huwag ko maanad aning kinabuhi ila. Unya? Saan man ni nato, Alden? Wate kao na ni? Uli na lang sa inyo eh. Kaya muli na lang sa kusamo. Unsa? Sorry. Igo na na. Ako maglakot nimo. Gituyo to nako para makaton ka. Abi man akong mahayahay akong kinabuhi ka uban niya. Anak, di man tuod ta dato, no? Pero, wag yung ko magmahay nga pilit na ko si Papa ni. Kay sukad masukad. Way undang iyang pagpaningkamot para nato. Para sa pamilya. Ma. Tinuod, dili kwartahan ng imong amahan. Pero kugihan. Saan man intaw ng kwartahan pero tapulan. Sakto ka, ma. Og salamat kayo kay kitahapon ko di mo, ma. Di na ko kayang antuso ng akong punggang anak.
Unya, sa may plano ni mo karon. Nangita ka trabaho? Mao lagi. Basin og nahibawan ang imong mamayot ba? An? Ah, natay nangita og dindira David sa amo. Okay na ko, ano? Bisag unsa. Basta baka trabaho lang gyud ko. Dako-dako na gyud akong tiyan. Medyo bugat na gyud. Ilabi na karon nga magsige na ko og barog tinis tindahan. Lingkod na sa ila. Kinsa ka? Nakailalagi ka na ko. Roy, ako biday delivery boy nilang sir. Wala ka makabantay siguro nako kay di mo ko gwapo. Amaw, dili uy. Busy lang gid siguro. Di sa gid makalingi ang gwapa nga sama nimo sa mga sama lang nako bating naong eh. Sus, magunsa man ang gwapo nya tapulan. Ug usa pa, dili mo ka batig naong ba? Mo ba? Gwapo ko? Ang Kuhan ka nang wa ko mag-ingon. makapasar ka ning naong nga kung nguyab din mo ila. Manguyab? Uy, ayaw pagsigig binuang diha, uy. Kita kang mabdos ko, niya mastorya kag ingon ana. Wa mo kuno mga mahanan ng bata. Ako na lang. Roy, Itaw, seryoso ko ila. Ang babae nga sama nimo, ang ngay panggaon. O mao na gusto na kong ipabati nimo. kung barugan na nimong imong gisulti, kinsa mang pugko para mo balibad. So, isugot ako nimo? Kita na? O, Roy, tagad ka og chance. Kita na. Yes! Nagsugod man mi ni Roy nga wa ko feelings para niya, pero dili siya lisod gugmaon. Maong dali ra kong na-in love niya. Wa niya nga akong gipangita sa usa ka lalaki. Pero mahal na ko siya kung unsa o kinsa man siya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Maukining sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Lera. Gisugot ako nimo? Drake. Yes! Di na ko makahuwat, babe, nga finally. Mapaila-ila na gitik ang papa. Nga akong uyab. Oo di ay ni Lira dong. Ha? Dong Drake? Yes pa. O Lira, babe, ang akong papa. Maayong adlaw, Tito. Maing adlaw sa nimo day. Nanghaon na mo kay magluto ko. Ayun na lang pa, kay nagdara kong pagkaon. Nahala sige. Dali, lahustas ko siya. Close kita kaayo mo si Papa nimo, babe, no? Oh, babe. Siya nang barog nga inahan ug amahan ako. 8 years old ko sa diyang nawas mama. Namatay sa sakit nga breast cancer. Inungdan nga si Papa mo inaning kamot ug maayo para nako. Mao pa? To be honest, babe. Pare, babe, doon ko. Pero sa diyang naila-ila ka. Nausap nga akong gusto. Drake. First time na kong mubati og sama ini. And I promise you, didagid ka pasakitan. And I will protect you at all costs. I will never let anyone to harm you. Ingon na natin ka kamahal. Thank you, Drake. Mahal sad kaayo ti ka. Nak, basin bayag asa na napaingon inyong sobrang ka-close ni Drake, ha? Pero kapit naman kada adlaw na lang kang muadtos ila. Unsa mo ginaay na? Uyab na ko si Drake. Usa pa, ikaw na mismo ang niingon na ganahan ka ni Drake para nako kay buutan siya, di ba? Ay ulagi, pero basin bayag mo biya na ka din sabay. Naun sa kabaya, ana maginapadong atong anak. Dili man na nimo mapugngan kay usa ni ining mga adlaw. Wa ta kahibaw, basin kalit lang unya ning aminyo. Naa na masad ni siya sa hustong edad. Pero dili pa ko andam. Mapa, ay mo paglalis, uy. Sa pagkakaroon, wa pa na sa among huna-huna ni Drake. Gusto sa aming mag-enjoy while uyab pa mi.
Maayo hinoon anak kung mao ka na. Babe, happy tayo mong birthday. Ang sa'yo plano ni mo? Ato ra sa bahay, babe. Magluto man si Papa, anak. Mang-invite sa ko sa akong mga friends, anak. Aw, kun mo na. Musayo ko, ana, para makatabang ko ni Papa nimo sa iyang mga lutuonon, ana, ha? Uy, sure ka? Okay na? Ay, nga nagutang dili. It's your birthday, babe. Thank you, babe. Thank you kayo. Okay ra pagidon ta, bisag ako lang dinis kusina day. Kaya raman ako. Mas may nang tabangan di ka tito. Aron, dili kay kahago ba? Ug mas dali ra pod. Kamao de ka mangluto day. Yes, tito. Actually, tinadluan ko ni mama sa mga lihok ko nun sa bahay sa gamay pa ko. Gitrain ang daan. Kung mao, swerte de kay nga akong anak nimo. Maswerte ko ni Drake dito. Buutan siya, mapinanggaon og responsable. Ay, asang ubang lamas dito para mahiwa na kong daan. Happy birthday, bay! Salamat sa pag-invite, ha? Salamat po rin niyo. Dila, kaya na bahala ni Drake, ha? Hugbog na kayo, eh. Oh, sige. Hina lang, Sige, salamat po ninyo, ha. Sige na kay ipahimutan ko na siya sa iyang kwarto. Sige, harap siya, Bea. Bye! Sige, amping mo. Sorry, babe. Babe, okay ra. At least na-enjoy ka. Sige na, katog na diha. Tabangan ko lang si Papa nimo sa mga hipusunon sa ubos. Sige na. Thank you, babe. Ako na yun day, ha? Ayaw ra tito, oy. Ako lang. Ako ra hipos aning giim na nilang Drake. Tito? Butan din mo dayo eh. Butan kay nimo. Ay! Tito, gihikap di mo nga akong lupot. Ulma ka man kay sampot, no? Lira? Tito, unsa pa? Imo mo ko nagkikumot ang akong sampot. Sorry. Sorry, Lira. Dili na magkamata si Drake sa nag-uy-uy sa akong hilak ron. Tungod sa iyang kahubog. Salbahe si mo, Papa Drake. Huwag ko magdahom nga mabuhatan niya na ako. Salbahe siya. Babe, thank you, ha. Yung si Papa, nanglimpyo daw kas bahay. Before ka nibiyasa mo. Okay, Rabi. Uway kaso. How about mag-dinner daw niya sa mo? Tutuan ka. Ha? Sige na. Please. Babe, sorry ha, pero nakasaad ko ni Mama nga sa bayra ko mag-dinner. It's been a while. Wala ko makadungan nila sa pagkaon. Hinuon sad. Sige. Next time na lang. Thank you sa pagsabot, babe. Sorry, Drake. Pero until now, di pa na ako kayang muatubang sa imong amahan. Gusto kong musumbong ni mo sa iyang kibuhat na ako, pero at the same time, nahadlo kong magupang inyong relasyon sa amahan o kanak. Maong pasensya kung doon ay mga higayon nga magkinahanglan ka na ako sa inyo. Unya dili ko makaadto. Sorry. Babe, sorry ha. Di ko magkagawa ni mo. Ilantan ko karon. Mao ba niya, nakainom na kagtambal. Oo, ninam na ko. Ay, kawala ka na ko. Kaya rin ako nga kong kaugalingon. Drake. Ang pigsa mong pagbauli ha. Oh, babe. Naunsa? Karon hinuon nga naay sakit si Drake, dili na hinuon nimo adtuon sila? Ma. Susiha dito kung okay ra bang iyang kahimtang. O kung unsa iyang kinahanglan. Kay iyang papa ra man kay iyang kauban sa ila. Ma. Babe, salamat nga. Diyanihigid ko sa amo na. Sige na, inom aning tambal nga akong da. Kut na ding inom ang tubig ha. Thank you.
man gyud ay ka, uy. Magwa lang kog usa ka gamay planggana sa tubig sa silong ha. Ingon man labakara aron akong itrapo nimo. Salamat, babe. Oh. Oh. Taon-taon na sad nga, wa ta magkita day. Gumin nga mag-ikunin mo. Ito ang sa pa. Ayaw pangikap sa kundukan. Ikaw man sa kumupos. Di na ko tinagib ka mo ani day. To please, maluoy ka. Nianhi ko para ni Drake. Ay sakit siya dito. Okay. Guna nga, nakahikap ko niyo. Nak, unsa na may plano ninyo ni Drake? Wa pa may planong magminyo? Ganong nag-apura na magkaroon, ha? Abi na kong di bagaandam. Ay, na-realize malangkod na ako nga gusto na kong apo. Nasuya ako sa akong mga amiga ba kay silang tanan na anay apo. Ako na laywa. Ma, Nak, pagsabot na mo ni Drake, nak. sorry ma. Mahal na ko si Drake pero di na ko makayang makita kung kaugalingon nga magpakasal ko niya. Kay kung buhaton ko na, unsa pa kay kayang buhaton sa iyang papa na ako, kung mahitabo man nga makasal na ni Drake. Flowers for you, babe. Thank you. Thank you. Hey, what's wrong? Sorry. Sorry, Drake. Di talaga na ako kaya. Mahal di ka pero sorry. Magigbuwag na ko ni po. Babe. Nga naman. Why so sudden? May nahik mo ba ko? Wa kay pagkuwang. Sorry, Drake, pero dili na ko. Lira. Sorry. Di na bagid ako mausap ang imunang huna. Sorry, Drake. Pero gusto na ko makigbuwag ni mo. Trust me, why lain? Why third party involved? Gusto na akong sa taon kung unsa gid akong gusto para sa akong kaugalingon. Sorry. Sorry. Pero, pwede bang mahatod di ka sa inyo for the last time? Please. Drake. That was when we separated our ways. Sakit man para nako but hanglan to na kong buhaton para sa kong kaugalingon o for the sake na lang sad sa ilasyon nga amahan og anak. Sa pagkakaroon, ako nahibawan nga nidayo pagkapari si Drake. Og samtang ako, niya paghihapon sa process of moving on. Dinalang kutob, salamat RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Maukinig sa kalalaki nga taga-Hubay, Liloan, Cebu. Ang ito magtatampo, nagdasangan nga, Paul. Kagwapo gud mi nga best, uy. Ha? Bisa ba? Si Jiro good. Ay, crush ni mo? Oo. Sood ba mi? Ha? Kaila mo? Ay di, sood mi, pero di mi kaila. Pantarong ba? O lagi, oy. Kaila gani mi, sood gani. Aun sa man, ako ingnon, ha? Aha? Ayaw, uy. Okay na ko nga magsigilagtanaw niya slayo. Ka-OA, good ni mo eh. Hala, sige. Tutuki na lang siya hangtod nga mo graduate ta. Ay, kanindot. Ugma na gid ang atong graduation. Maayo pa ka. Excited ka. Ako dili, cute. Huh? Anong di man? Di naman ko makakita ni Jiro. Eh, mora na problema ni mo. Sa'yo na kayo na. Sulti siya kung nun siya gibati ni mo. O, tamay ba o? Basin day, nakagusto sa na siya ni mo. Unyag wa siya gusto na ako. Unyag nakagusto ni mo? Ha? Mulalis pa gyud uy. Sige, good. Ugma, human sa graduation ceremony nato. Ako siyang sultihan. Congrats na to, Jin! Yes! Woo! Congrats na to, Col. Uy, naunsa kay?
Kinsa may gipangita nimo? Taas mo kay ng liog ni Maria. Ha? Naunsa ka? Ay, nana siya po! Padunglit siya dili nato. Kinsa ba? Oy, kinsa ba? Unsa man gwapa ko, dili ko hagay tan-awon Ah, ha. dili ra. Naunsa man ka? Oy, kinsa ba imong... Bro, go! Mo udi ay. Bro, Jiro, congrats! Congrats, bro! Nalagay party yun yung gabi. Magpa-party si Mami before ko malargas lang inaso. Laing nasod? Ay, sorry, nag-apil-apil ko. Ako na yung best friend. Jiro, si Jen. O, nasa isulti nimo. Saan na, G? Aha. Kuan, kanang, congrats. O pag ikaw mo magkatawa sa nitabo gahapon, ha? Di nga awa, begid niya. Ubo ka lagi. Natukan ko sa kugalingon ako. Ang be. Bisan og musulti na kasi mo feelings para niya. Igor man kaningon nga. Ingon na ba nga, congrats. Mura may nigawas akong baba, be. Mo gani. Ako na lang siyang kalimtan, uy. Wala naman ko'y chance niya. Kana, mas maayo pa. Ug ayaw sige gunahon na ng uyab-uyab, uy. Mag-enjoy ta sa atong kinabuhi. Nabitaw ko, ita kapasagdan, uy. Yung maguyab-uyab na ka, saan naman lang ko. Di na mahitabo nga mag-una ko guyab-uyab kay nimo. Iman-igi na. Bantay bitaw. Grabiha naman yun anang inyong ka-close ni Jenak, no? Siyempre ma, since elementary pabiya aming nagkaila. Mao gani. Pero nako'y pangutanan ni mo dong. Unsa man na ma? Nakabantay man ko nga imong tanang panahon gawas sa trabaho, tuarag yun ni Jen. Unya? Wa ka makagusto niya, nak? Oh. Kay kung magkauyab man gani mong Jen, ay uyon kay Miss Papa ni mo, eh. Unsa man, ha? Ama, oy. Pero pagludlood diha ma. Sabay na kaluod, anak, nga gwapa man na si Jen. Oh, lagi, gwapa siya. Pero ma, best friend na nako akong tanaw niya. Ug di ko ma-inlove sa akong best friend mo, eh. Sige, good. Ay, lagkasuko, nak, nangutan na ramang ko. Unta po ho, na anak kay babae nga ipaila-ila diri na mo, nak. Bitaw, no? Kabantay sa bitaw ko nga wag yung kay nagustuhang babae ba? Dili ka kabayot, bes? Niyabag ka niya? Uy, wa pa na sa kong nahuna. Ang akong future, akong ginaw na karon. Na ako'y maayong plano sa akong future. Ano sa mga plano ni mo? Mularga ko sa laing nasod. Sure? Oo. Ug adto na ko mo trabaho, bis. Ug gani, na ko schedule. Kanus aman? Amping ka dito sa laing nasod, nak, ha? Oo, ma. Mingawon ko ni mo, bes. Mingawon sa ko nimo, bes. Ug ay pabadlong din ha, bes. Ikaw hinuon, ay pabadlong dito. Ay, sige na. Sud na. Ay, lahi na gining adulting life na. Kinanglan mo ning kamot nga akong usa. Ang tuso ng kamingaw, dili sa laing nasod. Jiro? Wow, kahamis na niya. Nagidi ka dere? Oo, din na sa ko nagtrabaho. Dool ra sa imong trabahoan? Oo, dool ra. Oh. Natagi ko contact number ni Ubi para mag-contact kayo ta. Oo, sige. Dako ang nagkalain na ni Jiro nga niya na siya nagpuyo sa laing nasod. Puti ki siya. Ug hamis na kay iyang panit. Klaro kayo nga dagan og babae nga nakagusto ani niya da. Ako sagano. Mohamis baka ang akong naong ani ug sama niya. Nabuang nakapul. Ay kalimtan ang naong ni Jerobi. Binuang man eh. Ha? Nakita mo Jiro di ha? Ubis. Gwapo gihapon sa. Og di gwapo pa kitog samot. Nganong naibaw man ka? Sa tinuod lang bes no. Sige na mag-chat-chat. Huh? Mo ba? Kinsa may niuna og chat? Siyempre ako. Gintrohan ako nga basi nung magkita mo diha. And hangtod na nga sige na kita chat-chat.
sige. Bro, out na ka? Oh, bro. Ano ka? Asa man? Mag-boys night out ha? Bro, nagkanang babae din sa atong table good. Ay, kabala ka na. Ako na'y bahala o bayan na nila. Pili lang gid sa imo, bro. O, bisag, pila ba ka, bro? Di lang ko, bro. I'm available. Uy, buhay ko eh. Kalood niya mo. Lingaw na kay si Jiro nga. Dagan ang babae nga nagpalibot niya. Bro, Jiro. Una ko, bro, ha. Uli na ko. Kaluoy sa kong best friend. Nagtuo siya nga loyal kayo yung uyab. Pero lingaw di kayo sa mga babae. Ay, di sa ko makig-uban-uban ni Bay Jiro eh. Bahala siya. Mao ba? Wala na kay update niya? Wa na, mga 2 na kabuan. Usa ka buwan na sad kapin nga wala siya mo chat na ako. Mao ba? Pabuta lang. Basta nung mo pasabot raw niya to nimo. Nanuwag eh. Kiglaag na sa siguro ni. Hello, bro. Bro, magkita ta. Importante kayo. Muli ko sa Pinas, bro. Nga naman. Ay, nakapamabdos ko 2 ka babae din, Utsa, niya si Jin. Naibaw na ba yun eh? Nahibaw ka bahay na mo ni Jin? Oh bro, naibaw ko kung giunsa ni mo pagbuang akong amiga. Bro, di lang sana ako siya sultihan na ni. Nabuang na ka? Hangtod ka no sa man ni mo buangon akong amiga ha? Mao na, lingaw kay ka nga tapukan ka mga babae. Pero wa ka magunahon na unsay resulta ng tanan. O karon, na problema na ka. Diba? Anong lagot mo ka, ha? Saban, nakagusto ka na, Jin? Nga, grabe mo kay ka makadupa niya? Nakagusto ko nimo. Unsa? Ambot. Wa ko makasabot sa akong kaugalingon, sa akong gibati pagkakita na kog balik nimo. O wa ko makasabot sa akong gibati nga nakakita nga gitapukan ka mga babae. Bro. O karon ako ni bati ani. Sorry. Sorry kay Jero. Pero mas mayo pa. O magpalayo na lang ta sa usog asa. O palihog lang ha. Likayin na nga akong best friend. Kaya ako siyang sultihan sa tanan. Wagi ko magdahong in love sa deko sa ama na kong lalaki. Pero di na ko gustong paudunan ng pagbatia. Maong nilikay gidayon ko sa diya confirm na ako nga akong gibati. Sakit man pero ni sakto. Di ni na nakutob. Dagang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power. Amen. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lakinon nga taga Hilongos, Leyte. Ang ato matatampo nagdasangan nga Carla. Mapa, si Sheila akong uyab. Maayong adlaw, tito. Tita. May adlaw. Dayon sa sud. Mula ka sa kumaha, pa. Asa na masaday ka, Carla? Mato ko silang Sheila, pa. Mato na sa kasi mong uyab nga babay. Mamo, syempre, asap man di ay. Dili ka na bagit mausap, nak? Hangtod sa hangtod ka na lang bagyod nga magpabilin kang tumboy. Ayaw lang sa kukusba pa, kay ingon ini naman kusukat sa kong pagkatao. Abi ni mo, lipay ba kay Miss Mama ni mo sa dihang gipagkatao ka? Kay nakabato na gid mi og anak. Pero dili man gihapon may makakita og apo kay lalaki man ang imong kasing-kasing. Mao gyud. Ay, pasagdi na lang og kunin niyo mga pa. Unsaon mo man akong kalipay. Ato na ko ha, kay nagpaabot na si Sheila na ako. Abi na kong dili ka mo anhi, babe. Oh, mahitabo kang dili. Nalangay lang ko kay si Papa, kulit kayo. Nga naman? Papa ay, gimahayan ko. Kay dili ko no mahitabo nga makakita sa apo kay unsaon? Babae man akong gusto. Ay da, pasagdi na sila, uy.
Unsaon, babae man imong kalipay. Mao gyud. Og ikaw ang akong kalipay, babe. Mayon ta kun magpabili ng imong gugma diri nako. Dili ka mausab. Hangtod sa hangtod ang akong gugma nimo, babe. Salamat, babe. Babe, manangit ko nimo ha. Oh, saon sa man? Dili lang una ta magkita rong Sabado. Kaya nga naman. Makikita mong gud na ko akong maigagaw gud. Maong, dili lang una ta magkita, babe. Sige, babe. Ha? Di ta manuroy ron? Dili lang una, babe, uy. Manglaag mamisak mga igagaw gud. Naunsa naman ni babe, eh. Uwa na malay kay time para na ako. Sige lang, babe. Mamawi lang niya ako ni mo sunod adlaw. Murag di na gid ni maayo da. Pila naman ron ka adlaw nga magpakita si Sheila nako. Ako ni susihon, babe. Wala ka mahibaw, Kar. Saon sa man, Rick? Ay, pero hindi man na ako makitaan si Sheila nga may kuyog nga lalaki. Sa? I'm sorry, Carla. Nag-Carla ka na lang nako? Sorry kayo. Wa pa nang matubag akong pangutana. Kinsa ng lakiha ang termino mo ikakuyog? Akong uyab. Unsa? Imo uyab? May uyab ka? Carla. Anong kibuhat may mo nako, ha? Carla, pasaylo ako. Wala kigugman ako? Mahal ti ka. Nahibaw ka gid ana. Mahal pa ko nimo nganong imo mo kong gipasakitan. Nahuna-huna lang ako nga wa ko'y kaugmaon uban nimo. Sunod tuig, 30 na ko. Ug wa ko'y anak. Ug samot nga dili ko makaanak kun ikaw ang ako ikauban sa tibuok na kong kinabuhi kay parehas ta babay. Sheila, papasaylo ako. Dili na ko. Ato na ning undangon. Kay gusto na kay ko makabaton og kaugalingong pamilya, Carla. Gusto kong makakita sa akong mga anak. Maong sorry kayo. Buwag na ta, Carla. Sheila. Tagay pa, part, Eric. Tagay. Kalma lang, part. Eh, palabi diha. Naunsa ka ba? Sakit lang kayo kasi buhat. Sheila lang ko, part. Pila lang ko din katuwig. Yung muling buhat ako. Part, di lang yung tingali mo para sa usag-usa. Part. Abi niyo, part, no? Sayang kay ka. Ha? Kung magbinabay pa lang ka, guwapa kay ka. Pero saon man lagi na ako. Di magi ko maibog lalaki. Babay akong gusto, part. Babay. Maulagi na yung problema diha. Sige. Mag-inom na lang ta. Aron makuha-kuhaan ang imong kagol. Guntak naman eh. Sakit na sa ko, uy. Sakit sa ko kalawasan. Ano man eh? Ano ko bukoy sa Nina? Nagmata ka na, day? Eric, ni ako sa inyo. Oo, ubog kay kagabi, oy. Mong, ako lang kang gidadiri sa amo. Ug nganong wa ko'y sa Nina, ha? Unsay mo gibuhat ako? Sorry, Carla. Ubog sa ko gabi, og natintal ko nga nagtanaw nimo. Mong, may nahitabo na tong duha. Ay, sa payis ko! Carla! Kuwawa pa yung muslanon ka! Carla! Carla! Sorry kayo! Carla! Taon-taon na kung nakabantay ni mo. Wala kay kabas-gawas. Nagmukmuk ka na lang sa imong kwarto. Nga naman ka. Samsay akong gawson, ma. Wala mo ko'y uyab. Buwag namin Sheila. Ayo! Ayo! Ang traitor ay. Ang imo man derong amigo, nangita ni mo si Eric. Nahalagawas sa dito. Ayo! Ayaw pasudlam, ha? Ing na nga nilakaw ko. Carla. Unsa ba'y naitabo ninyong Eric? Nag-away mo? Wa man, ma. Ha? Kanya, ganun, dili man ka makikistorya niya. Nga sa una suod, baya kayo mo. Basta di ko ganahan niya, ma. Maong kon mo anhi gani siya. Ayaw ginagpasudlam, ha?
Lain sa akong ginawa, ano eh. Pila ka adlaw naman kong ingon ini. Unsa man, Carla, mabdos ka? Ma, Dugay na ko na kabantay ni mo nga luyak ayo ka. Ug karon nagsuka-suka ka na gyud. Mabdos ka unsa? Ug si Eric ang amahan. ma, Ayaw na paglimod. Kay nisulti na ko si Eric nga may nahitabo ninyo katong hubog kaayo mo. ma, Akong ipatawag si Eric aron maklaro ni. Unya, usaom ni Ron Eric nga imo man day nga babagbusa ng among anak. salbahis pagod ni siya. Mangunay man. Sorry kayo, Carla. O good sa may plano ni mo sa mong anak, ha? Eric? Ang tinuod ito, sa una pa mo ko nga ganahan ni Carla. Pero mahadlok lang kumusulti niya sa akong feelings kay masumbagan niya ako. Pero karon nga may nahitabo na namo ug mabdos na siya. Andam na kong barugan ang akong gibuhat niya. Ang buot ni mong ipasabot nga mga sawa ka sa akong anak. O tito, tita. Andam ko mga sawa ni Carla. Labi na karon nga may umaabot naming anak. Unya, Carla, o sa may imong ikasulti ini. Aw, wala ko'y mahimo ini. Alkansi lang kay ko kay mabdos mo ko. Sige, magminyo mi. Wa ko magdahom nga maubalay dangatan sa kong kinabuhi. Magikan sa pagkatumboy, nahimo kong hingpit na babae. Wasa ko magmahay kay pinangkaam ko ni Eric. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa San Carlos City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Munit. Troy, mabdos ko. Unsa? Ay kuging na nga wa ka mag-inom og pills. Troy, Naibaw kang di pa ko andam sa obligasyon isip ko sa kamahan. Wa pa ko matagbaw sa akong pagkaulitaw. pero ato maning tinuyuan. Ato? Ing na hinuon nga tinuyuan nimo. Tuyo gyud nimo mapamabdos ka. Aron anak ko magapos nimo. Troy, Ipakuha ng bata. Pero kung dili ka, problema na nimo. Kay di ko mo barog anak. Barog gina nga ikaw ra. Kay kagustuhan na nimo. Troy. Hala, unsaon man na? Unya, mapatyan kasi mong papa, ana. Dahil kung may baw siyang mabdus ka. Unya, dili pagid ka barugan ni Troy. Ambot lang dayo eh. Galipog na ko sa kong buhaton. Atoan na lang ang pamilya ni Troy, day. Sultihi ang mama o papa nga mabdus ka o si Troy mo'y amahan. Maayo ka, day. Unsa? Mabdos ka? Ug dili ka barugan ni Troy. Oh, tita, tito. Sorry ninyo nga ni anhi ko. Wa may baw si Troy nga ni anhi ko sa inyo kay nahibaw kong masuko siya. Gusto unta niyang ipakuha ni nga akong gimabdos pero dili ko masugot. Ay, itaon. Akong saan ang iyang nahuna-hunaan. Wala gyud ko mahibaw sa ngayon akong buhaton anang anak nimo. Salbahis ko di bata. Di anay. Maupay pag-abot. Tito, tita. Ay! Munit? Iya ka? Ikaw ba? Gago ka yun, no? Usay plano ni mo, ha? Imong ipakuha ang bata? Nabuang ka na? Naunsa ka naman intahon, oy, Troy. Gipadako man unta mo na mugtarong sa imong mga igsoon. No ambot og diin ka kahanang imong kinaiya. Imong mga igsoon dili man ingon ana ba? Ikaw ra ginalahi. Ma. Baruginis munit, ha? Kung dili ka gusto nga palayason ka na mong mama ni mo din, eh. Pa. Ayaw migsupa ka, Troy. Kana kung naapa kay respeto na mo isip imong ginikanan. Parugi ang imong gibuhat. Ma. Troy, salamat ha nga nag-usab ka gyud para namo ni Inday. Ako may angay magpasalamat ni mo, Munit. Tungod kay
Wa gyud ka ni give up na ako. Tungod kay love kaayo ti ka. Ug buhaton nako ang tanan aron di ka magmahay nga gipakaslan ko nimo. Ay, kadita. Si Beroni maning nanawag. Hello, ay. Oh, mau ba? Oh, sige, sige. Manangid lang ko sa akong asawa, ha? Oo, lagi. Mo-text lang ko. Okay, bye. Sige, bye. Nga naman ko na dong. Asa may tuyo ni Ronnie? Kuanday, okay ra nimo nga buhato ko sa ila. Birthday man sa iyang asawa, good. Taod-taod na sad good nga, wa mi magka-jamba. Sukad lang nga, naminyo nami. Mao ba? Okay ra, uy. Basta ayaw pagabi ug maayo ha. Ayaw sad palapis inom. Unsa kay maayo, kuyog na lang ta. Ayaw lang dong, uy. Anira ko sa ato. Wapabayay tuig si Inday. Nahibaw na sa kaaning imong anak, hindi ka nahagsaba. Mausad. Pag-amping dito ha, i-greet na lang ko happy birthday sa asawa ni Ronnie. Sige day. I love you. Ay, mukoy, sagod ko sa akong pilang gawin. Love ka ni Papa na ka. Balik ka sa Papa, ha? Sige na lakaw na. Nadili ko gusto magabian ka. Sige day. Maayo gani kay na okay ra gid mong Troy day no? Mao lagi day. Nalipay kay kus iyang gipakitang kausaban. Di na pareha sa una. Mao lagi. Kay kun ako mo'y nasa mong lugar niya, parehas lang gyapon sa una. Na, dili gid na magsilbi na ako. Makigbuwag gid lagi ko, bahala na. Lahi-lahi sa taday. Kay ako mo fight manggit ko. Bahalag lisod, bahalag sakit. Lahi gid taday. Kay ako, bisag unsa pa nako ka-love ang usa ka tawo no. Pero kung tan-aw na ko nga ako ra may ni fight sa among relasyon, aw dili na ko pugson uy. Lisod pod kung ikaw na lang mo'y nahigugma sa imong pares, di ba? Unya siya wa na. Day. Day, ayun lang kong pabutas pa niyapon, ha? Birthday sa akong kauban sa trabaho, nang imbitar. Mao pa dong. Sige dong. Sige na, ato na ko, ha? Kaya tingalig maliit na ko. Sige, amping. Sa gunso naman iyang mga lakaw. Di na lang gali halos manangkid. Nilakaw na sa day si Troy mo, net? Oo, ma. Ay naunsa ba yung tao ng bana ni mo eh? Nigara naman sa nagsugod. Ma. Bisag ako ng anak si Troy, no? Pero ako'y salig sa mga lakaw anak niya. Panidin ang bana ni mo. Tingalig doon na nagikabuang ang lain. Ma. Ay, nakatuog na siya. Anong kikulpaan manggi ko? Ayang cellphone. Nadapit sa iyang unlan. Akong kuhawan. Maghinay lang ko kay tingalig magkamatngon siya. Ay, nakuha ko na. Mamasa ko siyang messages. Halos gikan maning Ronnie tanan niyang message. Akong basawan. Nahibaw ko sa imong kabuang bay. Traidor ka nga pagkaami ko. Ha? Nga kung naka-text man si Ronnie ingon ani ni Troy. Suod man kay ni sila. O kauban bagit sila sa trabaho. Sa magkahinahitabo. Nakaluto na ko sa atong pamahaw. Dali na, kao na. Wow, kalami ko dani. Tusinog itlog. Oh, nga naman ka. Doon na kay problema? Dong, nalang ko ipangutana. Oo, saan mo na? Samtang natuog ka, akong gikuha imong cellphone og namasa ko. Oh. Nakita na ko ang message ni Ronnie. Giteksan ka niya traidor. Ngano? Dunay problema? Ay, wara oy. Gara-gara ra nga text niya ay. Tingalig na akay wag gisulti na ako ha. Wa lagi. Tagahi ba ni mag-uwi? Ug sa sunod ay pangilabot og cellphone ha. Kaya di ra bagid ko mangilabot sa imo. Troy. Ug kundi pa ka mukaon diha, pawas ako tubangan bi. Makaguba kag adlaw da. Naibaw kung doon na kay kitako na ko, Troy. Na-sense na ako nga doon na gagagitako na ako. Uy,
Ni akong lagi din gawa sa mong opisina, munit. Nagpaabot kasi mong maing laking bana. Ang gabi naman. Wapaday maulisin niyo. Mabang niya ka tungod kay nagduda ka, ha? Ronnie, unsa ko na pagka-istorya ka? Guwapa manunta ka. Lamig pa sa tanawon. Murag guwapa agiig anak. Ronnie, mahimo ba? Buhi ilang ko. Imo man nagikap-hikap ang ubukton. Nga nung makagwanta ba magkanang imo ba na? Uy, ngawa man ay ayo. Ronnie, unsa pa? Buhay na kong pasawa! Dili ka ang isumumban niya. Buhay na kong pasawa! Roy! Gusto niya! Unsa ba? Gusto niya! Kini sa imo? Ronnie! Please, hunong na mo! Kaya naman, di ba ko pwede mo hikap sa mong asawa? Pero sa akong asawa, pwede kang mo hikap. Ha? Troy, unsa di ka tinuod? Ha? Ngunit, parehas tang gibuang sa itong mga pares. Pangutan na imong may laking bana. Bisay gitago ni mo. Unsa pa ba yung buhaton? Ha? Kuwang pa ba di ay? Ngunit, sorry. Sorry kayo. Pasaylo ako. Abi ba na ako nagpako na ka? Ano man? Unsa may sa na ko ni Monsa? Ngunit, wa kay sa. Ni anak ko ang sayo. Ni anak ko. Sakit kayo, Troy. Sakit kayo. Pasaylo ako din. Pasaylo ako. Net, kung gusto ka na mo pahawa o biha sa akong anak, dili ko ikaw mabaso. Hawa kay angay kabalakan o kinakasabot ka ayo ko, di mo. Ma? O nga no, tungod ba kay anak ti ka, nagtuo kag mulaban ko, di mo? Kung ako pa ang naas lugar sa imong asawa, no, Troy, hagbay ra gyud kong nibiya ni mo. Ambot lang bag naunsa ka, uy, o giunsa ni mo paghuna-huna. Pamilyado ka na. Wa man lang ka makonsensya sa imong gibuhat, ha? Samtang imong asawa nag-abot nimo sa pagpauli, ikaw nagpalami kaslain. Asa naman ko na imong utok, ana? Maong ikaw, Monet. Biya kung tan-aw nimo maoy sakto. Basin pag makaamgo na nis iyang sayop. Day mo ni pasaylo ako, day. Pasaylo ako. Unsa na may desisyon nimo, Monet? Ma, di na ko kaya. Oh, Kung nasakitan magkuskipuhat sa imong anak na ako, ma, mas masakitan ko kung mawa siya na ko sa higpit. Monet. Day mo ni. O ako nagpakasal ni Troy aron give up sa ingon inilang kasayon. Bana na nako siya, ma, ug may nabi. Dili ko gusto mo give up sa kami yun. Dili, ma. Monet. Nahibaw kong dili na lang sawa parehas na kong mindset. Pero siguro para sa uban, makalagot kay huna-hunaon kay lagi marira ko no kaayo ko. Pero mahal ako si Troy. Sakit man, malipayon ko uban niya. Dini na lang kutob. Salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa da sen kagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Kathy. Hello? Kat? Kinsa ni? Si Mark dili. Ang imong classmate sa high school ba? Aw, Mark, ikaw di ay ni. Nanawag lagi ka. Kuan ba? Nagsabot ang uban natong mga classmate nga magtapok-tapok ta. Katuragong mga suod na to. Mo ba? Ato ha? Oo, sige, kanas aman. Ugma sa gabi eh. Kat, ikaw lang unay mahibilin din sa ato, ha? Nga naman, ma. Muadto mi si papa nimo sa probinsya. Kaya namatay ang iyang igagaw. Pila masad mo kaadlaw dito, ma? Ay, duhara mi kaadlaw dito, nak. Maong ikaw lang unay mahibaw din, he. Sige, ma. Laay man sad ningo tay kauban sa bahay, uy. Hala.
Hala, karon man da itong gabi ang giingon ni Mark nga magtapok-tapok mi. Ugma para pa mo paulit sila sa mama. Ako lang tawagan si Mark B nga dili ko makatambong. Hello? Hello, Mark. Pasensya na ha nga di ko makatambong sa tong tapok-tapok ron. Ha? Kinsam nini? Si Kathy ko, uy. Di mo ko smart. Kinsa din palihog? Si Arnel ko eh. Ay, hala. Didi ka si Mark? Ay, abi na ko og si Mark ka kay mo magud ning nambira ang gigamit sa iyang papanawag nako. Iyar mo ko itong gihuman akong cellphone kay ang good sa ilod. Mao ba? Pasensya na ha. Okay, Ray. Pwede hatagan lang ko nimo sa number ni Mark? Ay, gusto. Number nito sa akong amigo ko dang akong gigamit si Arnel. Mao bitaw iyang giingon nako. Mark, pasensya na ka ha nga wa ko makatungan sa tong tapok-tapok. Unsaon man gud nga may gilakaw sila si mama, importante. Okay ra ka, Ray. Sa sunod na lang, basin may time ka. Salamat, Mark. Uy, hala. Ni-text man yung amigo ni Mark nako, si Arnel. Hi, Kath. Kumusta? Di ka busy? Pwede ko manawag ni mo? Ako ning kalingawan, Bi. Pawa sa kalaay. Ay, salamat nga nakikistorya ka na ako ron. Unsa day man tuyo nako, Nel? Walang. Gusto lang ko maging friend ni mo. Kaya kung okay ra ni mo. Ay, okay ra gid kaayo, uy. Pila day mo edad? 20. Ikaw? Magbuwang ko ni mo gamay. 25 na ko. Oh, mo pa? Nakay tayo mugma. Ugma? Nga naman? Magkita kong tata. Kaon-kaon lang ko tagod. Nya, istorya. Kana kung okay ra ni mo. Sige, magkita ta. Asa naman ka ni Arnel? Ingon siya, ani may magkita sa terminal sa jeep. Ay, nanawag ay. Hello, Nel. Hello, Kat. Asa na ka? Nan ako sa terminal sa jeep. Sige. Paabot ako kadiyot ha. Doon lang kay ko. Unsa imong gisulob, uy? Nakapuha kong t-shirt. Unya, ito mga kong pantalon. Ay, ikaw. Unsa may mong gisulob? Spaghetti kog black, nag-shorts ko. Dalit ako nimong mailhan kay taas ang akong buhok. Sige. Paabot ako kadiyot. Sige, bye. Adto lang kumupundo sa kanaugan sa mga pasahero. Hinay na naog nga puwa ang t-shirt. Unya itom ang pantalon. Pasig, siya na niya. Ginoo ko. Yay, patay. Kimpang ang nanaog. Ginoo, di lang intaw na siya, ha? Ayaw lang intaw. Ala intaw kimpang intaw. Salamat. Salamat kini Silo gyud ay siya. Naibaw na naog. Macho. Unya gwapo. May untag si Arnel na ni. Ay, nilahos man di ay. Di man day mao. Ako lagi siyang paabuton. Kaya sa din tawhana, oy. Mapulan gani ko mo pauli magikuron ba? Kati? Ikaw si Arnel? Yes, ako. Di ba ni Agi naman kag ganina din Ako bitaw tong ni Agi. Nakakita na ko nimo pero nilaos lang ko sa CR kay nanudlay pa ko. Okay. Matured na siya pero gwapo. Unya, asa man taron? Agad ako nimo. Okay. Mangita lang taog atong kakanaan kay gigutom na sad ko. Ikaw? Muinom ka ba, Kat? Gamay. So okay ra nimo nga muinom ta bisag gamay lang gud. Okay ra, pero ayaw lang hard ha. Okay, sige. Wait, murag nalipong na ko, Nel. Kagamay atong imong giinom, nalipong na ka? Lipong raman, pero dili hubog ha. Nya, kaya pa man ka ha? Kaya pa hinoon. Okay, sige lang. Ako ra kang ihatod inig pauli nimo. Nel, mangutan ako ba? Ayaw lagalain ha. Unsa man na? Minyo na ka? Ha? Di uy. Uli taon ko no. Sure ka? Lagi.
Yun na pa, anong nangutana man ka, anak? Basig mabugnuan ko si mong asawa ba? Ay, kabala ka. Ulitaw ko, Kat. Basta ha. Oo, lagi. Sige, ato din tiwasan na nga itong giinom ay kay mupauli na ko. Nel, ingon ka imo kong ihatod sa amo. Nanood man lang kita ining kwarto. Away lang na una taggamay ha. Una tang mauli. Basig, makasukan kasi mong mama ba? Nga nakainom ka nga pauli ka. Sige. Baway lang sa ako. Okay. Arnel, kaya ka nang kukunin mo. Ganyan ako gustong kakusok mo case ni mo. Sabi ko sa kumuha ni mo. Kati. Arnel. I'm sorry. Huwag ka masuko na ako. Sa man sad nako ka nakikita o nakikinom ko nimo. Nakuha inaon ko nimo. May unta og dili ko nimo pasagdan kung pananglit mamapdos ko. Ay, kabala ka. E di ka na ako pasagdan kung pananglit. Magbunga man nga itong gibuhat. Salamat, Nel. Ilan naman ni kaadlaw nga akong gipatik na. Luwad kayo akong ginawaan. Kathy? Ma, Unsa man? Mabdos ka? Namabdos na ka sa imong kalaagan, ha? Ma, Klaruhan na, ha? Pagpalit og pregnancy test. Oh, positive. Kinsay amahan na ng imong gisabak, ha? di na ko uyap, ma. O si dili uyab? Nihayang ka lang nga dili nimo kaila? Mapasaylo ako. Sa din ako kay nakikita ko bisag dili mi uyap. Pangitaan ng tawhana. Kinahanglan nga manubag siya siyang gibuhat nimo. May noon nga may umaabot na tang anak. Nalipay ka nga mapdos ko. Oo, Kati. Kay dugay na ko nangandoy nga makakita og anak. Nga sa ato pa, andam kang mga sawa na ako. Oo, kay may tulbago naman ko nimo. Pero, kuan, may itog anday ko nimo. O hinaot nga makadawat ka na ako, ha? Oo, sa man na. Dili tinuod nga 25 anyos pa ko. Ha? Pila day mong edad? 40 na ko. Unsa? Maguang ko nimo 20 ka tuig. Makadawat ka kanako, ha? Okay ra, oy. Di mo sad mailhan nga 40 ng imong edad. O ganahan sa tsukog magkuwang na akong edad. Aron ako edad, oy. So dawat na ko nimo, ha? Dawat ka, ayo. Arnel. I love you, Kati. I love you too, Arnel. Manalang gani nga sa akong kakiat, tunong kog lalaki nga niseryoso na ako. Karon may usa na may kaanak, wasa ko magmahay kay pinanggam kay ko ni Arnel. Dili na lang kutob o salamat sa pagtagad ning akong tampo. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano para siyang kaagi karon? O kining usa ka lalaki nga taga Kinasangan Pardo, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Cielo. Sige. Tutukig maayos tiya, bay. Kay mahilis gina siya ba? Guwapa sa gibitaw niya ba eh? Ay. Unya, unsa man? Manguyab ka niya, ha? Gusto lang kong musuway o panguyab. Ayaw, uy! Ano ka? Kapiha ko ni mo makaingon og ayaw. Kuan ba? Di ba nga ako ba, kuan, kana magud siya, bay? Wanay ayaw nga pagkababae, bay? Dagka na kayo nag-uyab, bay, uy. Pero, huwag na po lagi ka kay makakita naglabaw pa nimo. Ingon ana ra nakadali siya bay mubuwag og uyab bay. Mao ba? Oo. Ug taas kay nag-standard ng bayana bay. Mga kwartahang lalaking gipangitaan niya. Di ba? Di man kaganahan mong uyab og babae nga di na to ka-level. Sakto ka, bay. Ug di sa ko ganahan ng babae nga daghanag na uyab. Oo, mao gyud.
Kanang bayhan na, grabe na bay. Muna ikaw bay, focus na lang yun tabay sa atong pag-eskwela bay. Aron makagraduate ta. Labi na nga, high school pa ta karon. Asarap bitaw ng uyab-uyab ba? Kung makatrabaho na ta, di ba? O, bay. Congrats anak, finally, humanagid kag eskwela. O, ma. Makalingkawas na ka sa mga bayro nun, ma. Kay, butrabaho mo na ko. Mga play ka dayon, ha? Di ka mo pahuway una. Di na mo, eh. Diretso na ning ako, para makatabang ko nimo. Kinahanglan nga, makatrabaho na gidayon ko. Dali rin kay ko nadawat. Mo na kanindot ning makahumatag eskwela kay dako og possibility nga padawat ag gidayon ta sa gi-applyan na to. Yes! Hi! Familiar lagi mong naong. Tiya? Nakaila ka na ako. Sabot ipasabot. Nagkakita na gidata no. Oh. Kay familiar kit bitaw imong naong? Schoolmates pita ta pag high school? Mao ba? Ay, mao di ay. Unsa man nang apply ka din he? Oh, hired na ko. Sugod ako ugma. Wow! May hinuon. At least, dili na ko laayon din he. Puro magod mga babae ang mga kauban ako din hikod. Anya di ko ganahan kay magsigirag pang lipak. So karon nga na anak ka. Okay ra nimo kita mo magkuyog-kuyog? Okay ra. Sige. Anong isugot man ka, uy? Hindi man. Kana pa. Naday ko'y amiga sa opisina. Amiga lang ka, bay? Ha? Bay. Ay, dugay na itong panahon nga nakagusto ko niya. Wala ko'y gusto ni Tia, eh. Okay na nga ako. Inamigan lang gining ako, nga ito niya. Mo ba? Nabiga. Sige, bahala kay. Dako naman ka. Ito koy, nakoy lakaw. Saan to siya? Mura maglisok ko. Basin og nabala ka siya nga mawani na siya. Kaya kita na may magsigkuyog-kuyog. Urog bata. Wata kay ba, uy? Narabag yung mga friends ngayon, ana. Igihan ka ayo. Basta kayo, ako'y nakita nga dautan sa akong ibuhat. Maong, di ko angay mabala ka. True. Tara. Asa man ta? Out naman ta. Laang na ta na. Ay, Shelo, kuan, naana ko'y kasabot. Unsa? Kinsa man? Si Alvin, akong uyab. Naana di kay uyab? Kanus alam? Actually, uyab na mi before. O nagbuwag lang mi pag-graduate nato sa high school. Anya karon nagbalik mi. Mayo hinom. O gusto na ko nga makaila siya ni mo. Basta naghimuon ka niyang best man sa among kasal. Ha? Kaslunon na rin siya? Oo, bay. Unya, okay ra ka? Ha? Naunsa raman ka? Wara. Wa man lang ka muriak? Ha? Akong giingnan nga nalipay ko para niya. Ganun day. Bay. Nagiginabantayan mo na. Bay, di lang ko gustong masakitan ka ba? Nakaila kay ko anang tiya, bay. Nabalakar ako ni mo, bay. Ay, kabalak ka, bay. Sam ka. Di may tabo nga manguyab ko ni tiya. Ugani, ugma. Makita may uban siyang fiancé. So karon, nagkaila-ila na gid mo. Kailangan gitawan ko sa lalaki nga pirmin mo hisgutan ako. Onya? Sa may comment ni mo? Mayo man, pero gusto kong mas makaila pa gid niya. Okay ra mo, Shelo, kung uban ko nimo sa kunyang mga lakaw nga kita lang dula. Sige, may problema. Ha? Naamaran sa mall? Oo. Ang boto yung sa'y pangita ining fiancé ni mo. Mga iya siya suggestion ako. Pero di ka pala ito man. Ay, pasensya ina lang na ako. Tapos ina lang na imong pailipod para na ako. Please. Sus, kung di pa lang di ka pinangga lagi, swerte ka kay love di ka. Love?
Love niyo si Tia? Ah. Abil ko, mag-best friend na mo. Bro. Alalay nagpasabot kuan mo gud ka na. Dili na pagsabot. Himo ko yung buwan? Ha? Oh, bro, kalma lang. Agay, hinaya lang ma. Ay, gihinay raman bitaw na. Daghan na gyud kag bunog ug samad. Puro man og grabe ang dumot at tawhanan ni mo nak. Nalahi lang yun pagsabot ang among kasuod ni Tia, ma. Ay, kanang tiya mo ihinungdan. Ay. Mas may pagmulikay ka anak niya nak. Pero, ma. Oh, ngano man ha? Di ni mo kaya? Bebe, sulti era gugusti doon. Ay. Maubitan niya akong gingon niya, tita. Gay mag-o. Ang tanawa, nabunog na hinuno. Busit tong bayahan na da. Naamong pa kaniya. Bay, kalma lang, eh. Kinsa may mo kalma na, bay? Nga mo may gidanata ni mo. Tanawa na, nabunog ka. Mag-andam una ko para panihapon na to ha. Pag-istorya sa mo diha. Bay. So, Tia, nagugos tinuod. May problema ba kan Tia? Oh, wa man. Wa. May problema ka na ko. Ay, Sultihi ko. Suod kay ta. Gusto na ko nga, anis ka na ko, bay. dugay na kung may problema ni mo. Ha? High school pa ta. Maproblema na ko, basta magatubang ta. Nga naman. Kay di lali magtago sa feelings sa usa ka tawo bay. Labi na sa imong best friend. Unsay? Oo. Nakagusto ko nimo, bay silo. Dugay na. Pero naningkamot ko, nga di ka makabantay og mahibaw kay basin og mulikay ka nako. Mawa ka nako. Pero karon nga nakasulti na gyud ko nimo sa tanan. Ako na lang mismo may mulikay. Ug bahala og undangon na nato ang atong panag-amigo. Bay! Sa tinuod lang, wa ko bati agalagot sa akong amigo. Gani, naluoy ko niya. Og, bisan og mitugan siya nako sa tinuod, pero dili ko gustong mawa siya nako. Kay igsuon naman ang akong pagtanaw niya. Karon, wala mi communication. Kay naibawaan ako nga nag-boarding house siya og nag-iilis na siya number. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampong. More power, RMN. Ugaw to magsunod sa atong handumanan sa usa ka awit part 5 o ginaot nga namoy nakuha nga pagtulunan magsunod no. Ug salamat jud kayo sa tanan ga comment sa tuwa sa atong handumanan no. Dili pareha jud sa palimay drama nga daghan jud ka comment no. Lahi ra jud siya ug daghan pod ang atuang kapaminaw sa atuang palami ay no. Ug atang-atangi mga listeners ato ang palimay drama mag-edit na punta no para makaabot po sa 1 hour para ma-upload ng pudaya nato no. Ug ato i-shout out no katong tanan ka comment sa ato ang handumanan sa usa ka awit part 4. Ato i-shout out si Ma'am Balbina Tapalis, shout out ni mo dia ma'am. Si Hilin Basil, shout out ni mo dia. Si Rodrigo Bali, shout out. Si Oscar Abedog, shout out dia sa imong pamilya dia. Imong kauban dia no, naspayag nga naminaw. Shout out dia Joel Portugal dia sa Butuan City. Shout out sa inyo dia. Si Rumi Boy, shout out dia Rumi Boy sa imong uyab. Si Jerome Lerna, shout out pod. Si Ma'am Mary Grace Pamuga, shout out ma'am. Ug amping-amping dia sa imong trabaho ma'am. Si Gina Carmen, shout out. Si Berna Siroy, shout out. Si Lina Bona, shout out po diha. Si Susit Palmiro, shout out. Si Karin Baroy, shout out po. Si Judith Sakia, shout out diha. Si Analisti, shout out diha. O si Rogelio, shout out na po din sa Rogelio nga nagkaono. Salamat kayo sa imo Rogelio nga permi ka naminaw sa atong handumanan sa usa ka awit no. Ug kang Inorio karon, shout out po diha. Naminaw po si Inorio no. Nag-inom siya tubada sa out diha. Out to mga listeners no. Tanan ka comment sa tuwa nga atong gi-shout out no. Nagbasa na to sa atong part 5 handumanan sa usa ka awit. Ug gulat-ulati lang mga listeners no ato ang palamay drama mao na pud atong isunod nga pag-upload. Ug salamat jud kay sa inyo ha sa inyong pirmi pagsunod ug pagpaminaw sa atong drama. Usbon ako daghan jud kay salamat.